Okay. So, aging pagsugod, atong ihatag sa atong moderator ang mga rule of regulation. Atong welcome si Bro Alan Miharis Laglaw. Daghang salamat, Mr. MC. Brad Dodong the whole day debate. Brad the whole day. Natusab sa gikan sa Kabadbaran City. Brad Raul Habian and company. Gikan sa Diocese of Dandag. Welcome, Brad Ricky. Kung sa tanan nimo mga kaubanan, ngadto sa Jerusalem Church of God, Seventh Day na ani-adinhi karon o sa atong pinalangga nga magdidebate si Ma'am Genevieve Papiliero o ngadto kang Sir Mr. Paul San Pablo Aliba sa Catholic Church. Sa tanan nga ani-adinhi karon ang Jerusalem Church of God, ang Roman Catholic Church, nga ni adinhi, manghinaot ako nga diha sa inyong makugihon nga pagpaminaw niining maunglantugi sa duha ka mga banggiitan nga mga maglalantugi sa Pilipinas nga makakuha kamo og pagtulunan niini. Gihangyo ko lamang ang kahilom panahon sa deliberation kung aduna kamoy dili masabtan, ipadayon lang ang inyong kahilom, pagpadayon kita pagpaminaw alang sa kahapsay ni ining maong lantugi sa duha ka mga pundok. So karon gayud nga pitsa, Nobyembre 24, 2024, alauna ang takna dinhi sa atong Covered Court, Barangay Alegria, San Francisco, Agusan del Sur, nga mao kini ang gikasabutan sa duha ka magdidebate nga dinhi sila man nagtagpo aron ipakita nilang ilang kahanas ug katakos ug kahanitik sa pagpanubag ug pagpresitar niining tema nga ilang paghahisgutan luyo sa atong pagpaminaw. Ang proposition number 1, ang Jerusalem Church of God Seventh Day nga ang mupabarog dinhi mao si Miss Genevieve Papiliero. Ang tema nagkanayon pamatudan sa Jerusalem Church of God nga ang Jerusalem Church of God Seventh Day Sanctified mao ang gitukod ni Kristo sumala sa Biblia o referensya. Ang proposition number 2 na ang pabalog niini mao si Mr. Paul San Pablo Aliba. Ang proposition number 2 mao kini pamatudan sa Roman Catholic Church CFD nga ang open o close parenthesis Jerusalem Roman Catholic Church mao ang gitukod ni Kristo sumala sa Biblia o mga referensya. Niini mao panaghisgot adunay mga admitted facts lagi kauyunan ubos sa among pag-witness ni Mr. George Balungay o kining inyong ubos nga alagad si Mr. Rolando Miharis Lagula. Number 1 nga admitted facts, ang Jerusalem Church of God Seventh Day Sanctified or Church of God mao nga ang nagtima o ang Jerusalem Church of God Seventh Day Sanctified na rehistro sa Security and Exchange Commission with Security and Exchange Commission registration number 000101534. Mao kini ang ania karon. Kining admitted facts ilang gipanaguyunan gumikan kay dili kita makalikay nga daghan karon ang Church of God. Aron klaro kung kinsa kayon ang kontra niini. So ang kontra niini mao kining Jerusalem Church of God Seventh Day Sanctified nga adunay Security and Exchange Commission registration number.
ang proposition nga ipabatulan sa Roman Catholic Church, aduna say admitted facts. Number 2, nga ang Roman Catholic Church, ang one holy Catholic, Apostolic, o Roman Church, maura ni na simbahan ang ani-adinhi karon sa kadaghan ng mga Katoliko nga mga nanindog nga mga simbahan kay naa may Katolikong Pilipinista, pero ang kaatbang sa Jerusalem Church of God 70 Sanctified mao gayud ang one holy Catholic and Apostolic Roman Church or Catholic Church or kining gitawag og Roman Catholic Church. Mao na kini ang duha ka pundok kaniya karon apan ang atong mga audience bisag kinsa kaniya dinhi karon kung moabot man ang takna nga daghan ang wanhi, babaeng lalaki o itawag dalaga, batang tigulang tambok ug diwang, way ngipon og naibag-ang, basta kay diya sila karong hapon, bahala kung sa nang ilang pundok, basta atong i-clarify according to the admitted facts nga kanila bang duha ka pundok ang maglantugi niining hapuna. Ano na yung mga rules niini? Ang mga ruling sa duha ka magdidibati, ang intro niini 2 minutes. Tagduha ka minuto ang ilang introduction before sa ilang presentation, sa ilang proposition. Ang ilang pagpabarog, ang oras gagigahin sa atong timekeeper, 15 minutos matag barog, o paghuman og pabarog, adunay mo-follow nga 10 minutos nga cross-examination sa usa ka grupo. Unya pagkahuman niining cross-examination, aduna usay pagpabarog nga 15 minutos sa Roman Catholic Church. Ang una nagpabarog niini mao ang Jerusalem Church of God 70 Sanctified, ug ang ikaduhang magpabarog niini mao ang Roman Catholic Church, ug pagkahuman sa 15 minutos kay pagpabarog ang gitawag og Jerusalem Church of God 70 Sanctified mo cross-examine na usab sa Roman Catholic Church sa gidugayon na 10 minutos. Pagkahuman niining duha ka barog, musunod dayon ang rebuttal speech gikan sa Jerusalem Church of God. Unya pagkahuman sa rebuttal mo cross-examination na usab ang Roman Catholic Church. Unya pagkahuman niini ang Roman Catholic Church mao na sab ang rebuttal speech. Apat pagkahuman niining rebuttal speech mo cross-examination na usab og 10 minutos ang Jerusalem Church of God 70 Sanctified. Pagkahuman niini, aduna na sila gitawag og summary. Sa summary, wala na'y mga pangutana. Ang una nga magpadayag sa summary, mao ang Jerusalem Church of God 70 Sanctified o ang sunod mao ang Roman Catholic Church. So, mao kini ang mga kalagdaan kung sa atin ang gitaingon sa unahan adto sa mga audience. Aminaw lamang kita, siguro pwede tang mupalakpak pero bawal ang mo singgit. Kung naatay mga yan, palakpak lang. Pag daw man hilom, bawal ang tingog siguro para magbalinaw ang kining covered court dinhi sa barangay Alegria. So sa presentation, sumala sa ilang ikasabutan to ha, walay objection. Sa diya mo presentar ang first speaker, doon na nagparod, ang Jerusalem Church of God 70 Sanctified, bahala ka sa siya paingon, ug asa siya mulanding o butik off, basta kay walay objection. Ngadto sa moderator, magpadayon siya sa 15 minutos. Maura usapan sa Roman Catholic Church. Bahala ka sa siya butik o mulanding. Basta kay guided sila din imong tema. Apan, pag-abot sa question and answer, kani cross examination, so dinhi na ang musulod kung naay objection o counter objection. O dinhi manghinaot kita nga mapabinawa nato makahatag nato kini kadasig o ang duha ka mga panggiitan nga magdidebate nga niya karon sa lamisa makahatag unta kini husay kanato ug ang nato makasingkasing una-una mao na ang muhukom.
pagkatapos ni ining maong panaglantugi. So karon atong ipresentar ang duha ka magdidebate sa Jerusalem Church of God, Seventh-day Sanctified, atong patindogon si Ma'am Genevieve Papiliere. Ato siyang papaka. O gadto sab sa Roman Catholic Church, dinhi sa akong tuo, ang atong magdidebate, atong patindogon si Mr. Paul San Pablo Alima. O dili na kita maglangan. Nasayod ako malain na mong tinanawan sa MC kay nadugay ang iyang pag-istorya. Mauna nga tarungon ang atong tinanawan, malipayon ang kita nga maminaw o ang atong timekeeper amo to ready na ba ni? Ready na ni ay. Father John ako sa So ako kamong ihatag True Church sa unang parok namin sa karon sa San Francisco. gikan sa Jerusalem Church of God, Ayad ni Arab. Seventh-day Sanctified, nga sulod sa 15 minutos iyang ipabarog ang tema pamatud-an sa Jerusalem Church of God, nga ang Jerusalem Church of God Seventh-day Sanctified mao ang gitukod ni Kristo sumala sa Biblia o referensya. Atong i-welcome si Miss Genevieve H. Papiliere sa una niyang barog. Kira cellphone? Ha? Cellphone? Atong hagyoon ang atong timekeeper nga inigsugod di mamo istorya. Kinahanglan nga imong gunita ng microphone. Kaya ro mo ingon ka nga magsugod dag istorya. Kaya ro mahibaw siya. Kung niya inig hapit na po, mahungan ang iyang istorya na ay 3 minutes, 5 minutes remaining time aron makahatag siya og conclusion sa iyang pagpabarog sa tema. So atong ihatag ngadto sa unang magdidebate ang atong microphone para niining unang barog. Sige. So maayong hapon alang panatong tanan mga residente dinhi sa Alegria, San Francisco del Sur. Ako si Genevieve Hiramis Papiliero sa Jerusalem Church of God Seventh Day. So akong dakong pagtawag mo sa ato ang barangay captain nga naghatag og permiso nato. Barangay Captain Glandina Rufila. Daghang kayong salamat o sa tanan ng mga nagapanamgom arong hapunan. So, magpasalamat kita no nga at last or nadayon gid ang atong in person. Na-use mo ko og online. Sa mga nga murag first time gid na ako okay man si Sir San Pablo kay naman kanang hanas na siya sa ato ang face to face. So mo to nung ang Jerusalem Church of God no gid siya kanang jutay ra gid mi nang nakita ninyo karon. I can say that this is a battle between David and Goliath. I know that you are a big church. So, dili gid malagis bisan pa diha sa social media, no? Daghan gid kaayo nga anang oppose or against sa moa. Pero si San Pablo Apostol nagaingon nga dili nato gayud gikaulaw ang pagwali sa maayong balita kay kini mao ang gahom sa Dios alang sa kalawasan sa pagsapag sa mga matuo una sa tanan sa mga Hudiyo ug ngadto sa Bisyanon. Meaning to say universal ang church nga gitukod ni Ginoong Hesus. Again, mao na ang akong proposition nga pamatud-an gayud sa Jerusalem Church of God nga kami gayud ang tinukod ni Ginoong Hesus. Ang amo day tuod nga Philippine headquarter naa sa Pagadian City Central Church. Na ang ako ang usa ka igsuon no nga si Brad Maximili Bantilan so siya ang naa sa ako karon. So salamat sa paghatag og interest. Ang amo ditong world headquarter unay kilain Jerusalem, Israel. Thank you very much. Ako na ning pare. Pareho na ako na ako. Yung may babag. Automatic. Natin bra.
Okay, yun, no? Okay na, sige. So, once again, ang Jerusalem Church of God, nagdala sa mensahe sa third angel's message. Kung sa manang third angel's message, nag-auhag na sa mga katawhan nga mukwas sa usa ka iglesia kung babae nga gitawag og bigaon na naa sa Revelation 17 nga walay laing gyud nato tumbok kung dili gayud ang gidala nga iglesia sa Roman Empire nga mao ang Roman Catholic Church. Dili na maghatag ang Ginoo og warning nga pagawasod kung wala na sulod. The universe is already sealed. That's why it's an invitation. Kung dili mo matuo, basta kay nakapamahayag kami nga mauna ang gikinahanglan sa atwa karon. Now is the time of salvation. Gitago mi sa taas na panahon tungod kay ang political power sa papacy. Grabe kaayo ka strong tungod kay suportado kini sa Roman Empire. So Lucas 8:17, nothing held in secret that shall not be manifested. Walay aso nga makumkum, mabutyag gyud kini. So kung gitago kami sa unang panahon, nan kami naa gihapon bisan pag gipamatay sa Roman Empire ang among mga kaigsuonan, pero wala sila ni give up. Mao nang from generation to generation naa ra gud hapon ni. Gitubod kami ni Ginoong Hesus 30 AD. Nanong 30 AD sa Jerusalem, Israel, ato nang mapamatudanon niya. So pamatudan nato no mo yang atong topic. Any topic can be presented as what we agreed. So ang church gitawag na siya body of Christ. Gitawag po na siya bride of Christ. Gitawag siya people of God. It's a separation for God's purpose, distinct from the world to live holy lives. So, mana no nga ang atong yung kanang purpose para man gyud sa kaluwasan. Individual ang kaluwasan. Naa sa matag-usa ang desisyon kung asa gyud ka mo pili karong panahon na no sa mga universal deception nga atong nakita no. So mao ni ako gingan kagay na Revelation 18:4, gumula kamo katawhan ko. Wala laing word church, naglingkod sa daghang tubig. Unsa man ang tubig? Daghang tubig. Mao na ang katawhan, pinulungan, tibuok kanasuran. That's a description of the Roman Catholic Church nga nag-ingon no nga gidala siya sa mananap nga mapintas. Nga naa siya nagdala kaniya nga kato, the fourth beast, nga naay pito ka mga ulo nga pulo ka sungay nga nag-asulod sa scarlet and purple. Makita na to, no? Scarlet and purple. Mao man ay gisuot sa pari. Di na to ma-deny. And that's again the description of the whore or bigaon nga babayi. So now the question is, what is the identity of the body of the, or the true church? Before nato mailhan ang identity sa lawas, ato sa ilailahon ang identity or ilhanan sa head. Kaya di naman mabuo ang church kung walay head. Ang iyang ulo. Okay? So, sa ako ang presentation mo ni mo, identity, una, walay laing gisulti si Ginoong Hesus the 3 days and 3 nights. Isip yang ilhanan. Ikaduha, ang giingon din ha sa Juan 10:30 nga kanang ako mga kumhan salamang kami. Si Jesus nagpay og tax. Jesus born and died at Jerusalem. Dinala ko siya mabasahan pa na kay mahudang tag time. Unang pamatuod, head of the true church. Wala siya laing gingon ha. Ang ilhanan sa matuod nga Kristo nagpabilin sa lugnanan tulo ka adlaw o tulo ka gabi. Karon, ang tulo ka adlaw o tulo ka gabi ba? Makita gikan sa Friday to Sunday dili. Buhara na kagabi og isa ka adlaw. Dili nato bakakan ang atong mga anak. Kabaluta og pila kagabi og pila ka adlaw ang isa ka adlaw. So mo ni siya. Maro kayo ang Roman Empire. Ilang himo midnight to midnight. Katumanan sa Daniel 7:25 nag-change nila ang panahon ug ang kasabuan. Whereas ang mo man ni sunset to sunset, una ang night and there was evening and there was morning the first day. So night and day, that's 12 hours, a total of biblical 24 hours. Sa ako nag-ingon, ngano mang kawatan man dilog unang ka adlaw sa gabi. Human iyahang gikuha na pud ang light. Dayon ikawat na pud dito sa lain na pong party sa gabi para matungog ang 24 hours. Kana kay para iyahang makuha ang
gud nga 3 days and 3 nights. Pero tanaw na to. Okay, mao ni ang ano ang 3 days and 3 nights ha. Namatay din ang Ginoo si Ginoong Hesus 3 p.m. Kuan tayo, sakto tayo. Night 1, 2, 3. Dili siya namatay. Dinha. Ang pagsugod og ihap, pangina mga pagsugod og ihap, dili diri. Nagbitay pa siya sa cross. Dili na ta magsugod. Kanang gilubong na siya sa diha nga muhapit na ang yearly Sabbath. Hinumduman na to, duha ka adlaw nga ipapahulay. Annual o weekly. Pagtunaw diri, mauna ang unang gabi. Okay, kaya nagbitay pa siya sa cross. Hinumduman na to ang basihanan si Jonas dito sa tiyan sa dakong asda. Tulog ka adlaw, tulog ka gabi. So, mahita po na dili gid ka masugod sa paglubong na. Hangtod nga moabot diri, nabanaw si Ginoong Hesus diri nga party. Okay, ang Mateo 28 sa ano ha nag-ingon. Sa tapos ang adlaw nga ipapahulay sa banag-banag sa nahaw ng adlaw sa semana. Unsay event? Dili pagpabanhaw nga exact or actual. Kung dili pagbisita ay pag-akto na sa mga babae, wala naman dito si Ginoong Hesus. Meaning to say, si Jesus Christ na resurrect sometimes previous. Take note, ang pagkabanhaw kalitra na sa usa ka pagpangilo, di ba? 1 Thessalonica 4:16, lagit lang ana. So kana siya nga actual, diha siya nahitabo dinhi nga part sa diha nga mupuli na ang aning night. So meaning katong pag-appear sa first appearance ug sa second appearance, dili na nahitabo kaning Juan 20:19 nga unang first evening of the first day of the week, dili na siya nahitabo. So anong ako pa man diri pagkabanhaw? Mali, deception. Tanawa ninyo ha, tanawa, klaruha, bukha ang mga mata. Kaya gitago ang matuog nga Ginoong Hesus sa mga Hudiyo o sa mga Roman Empire. Mateo 28, 13 hangtod sa 16 gipalit sa mga iskriba o mga parisiyo ang mga Roman Empire aron ipakalat nila ang mali-maling balita. Mo pitong nang naang giingon sa mga Sadducees, walay pagkabanhaw nga naman. Di ba sila mukha ang nabanhaw si Ginoong Hesus? Kailangan gitago. Mauna ang mga Sadduceyo, nahimo silang oposisyon ni Ginoong Hesus. Usara na ha, again, head si Ginoong Hesus, ilhanan sa matod na Kristo, inhanglan na kung kunaan. Okay, false Christ. Pwede niyo matay, unang gabi, unang adlaw, ikaduhang gabi, duha ka gabi yung isa ka adlaw. Hunahunaan na, nag-warning na si Ginoong Hesus, magbantay ta kay human na ko kulakaw na ay manungha ng mga bakakong Kristo o mga bakakong mga manalag na magtudlo, nga murapot sila tinuod. No, ang anghel baya no, magtinabuhigod siya. Nakarabitang murapot ang anghel. Sumuna siya ang atong bantayan. Okay? So, bisan pa ito na ay nanaunin nato. Midnight to midnight. Supro na hapon. Mali. So, bukha ang mga mata. Okay, next. Okay, kani siya mga actually dili igo. May nagingon sa Juan nga walay kabutangan ang tulong sa Ginoo. Bisan pag maupon ang amo karon nga dili mahigo ang pila ka oras na mga pagtindog. Ano ani? Okay? Preparation of ointment. Pero ug ako pa ni siyang explain further, mahurot akong time. Di maginimahuman karon. Pero I hope na magbaton mo interest unsa gyud ang ilhanan sa mga tuod nga Kristo. So dinala ko siya kuanon ha, mga kanang supporting runner siya nga mga explanation. Next, mao ni ang reason anang time po sabi kadali lang kayo. Okay, ikaduhang rason. At katong una, nato sa Laudato Si. Kapag 3 days and 3 nights, di ba ingon man mo, nabanaw si Ginoong Hesus sa Domingo, which is mauna na ang reason, nga nung nag-Domingo na mo, o ka ng simba. Hinumduman na ito, gabi pa lang sa evening ha, nabanaw na siya. Okay, so kami karon, mauni ang Trinity, which is again a false doctrine. Nga naman, gi-reject or gi-excommunicate si Arius. Nga naman, tungod kay nagwali siya nga ano yung Trinity, co-eternal, co-equal, o co-substantial. Complete ni ani nga mga verses, na lang ko na ako siya isa-isahon. Nga nung mali man siya, ana ang tinuod. Okay, ani ha, Mateo 28:19, ano siya? Si Ginoong Hesus, mauna siya lang ang isa ha,
Father, Son, and Holy Spirit. Wala ilaing gitumbok diha sa Mateo 28 sa bisabibi nga naman. Siya kayang ato ang Tuhan. Siya kayang angalang baya niya nga atong pabaptismuhan. Sa ato pa nga, mao ni siya kani. Mao ni si Lord Jesus Christ, iyahara ng pangalan tanan. Naa pa siya amahan, kay dili man siya mahimong mediator sa tawo kung wala siya sa tunga. Mao na una ninyo, magsipag tawag-tawag ni Mary. Nga naman, wala pa naman tungo. Nga kani siya, mao ni Lord, Jesus nga naman, gihatag niya sa iya ang tanan nga gahom. Siya tanan ang mo judge sa tuwa. Okay? So, bilhin na ko siya po. Ako na nabaghan ka, nahurot akong time. So, kani siya, no? Panawa, liiya, bukhang mga mata. Next. Okay? Kani. Set registration. Di-appeal ni Mr. Alima, no? Nga admitted facts. Mga kagsuunan. Wala pa din nag-submit si Ginoong Hesus sa civil law. Nag-submit siya. Nga nag-require man. Yan na siya. Ingon siya kang Pedro, ang mga anak sa tao, dili ang paangay mo hatag sa kanang tax. Pero kay gi-require man, sige bayari sila. Mauna ang nahitabo namo. Ngano nagpasig register ni? Gi-require ni sa pang gobyerno. Isip pod paghatag og proteksyon namo. Ngano man, naagi permanente magdala og kana bitaw impostor. Dili lang kami ang Jerusalem Church of God. Mauna ang nahitabo sa unang panahon, dili lang ang Roman Catholic Church ang Christianity. Gitago ang Nazarene. Okay, tanaw na po ha? Okay. Murag mapay pa rin po. Daghan pa kayo. Mapay man ako. Dili ni siya mo ang akong giingon. Ako lang ihatag in advance. I-compare gani ninyo Nazarene o Nicene. Siguro makita na niya, pero kabahan lang kami overview. Okay? Okay. Karon, namatay si Ginoong Hesus, ingon mo, gituko kami ng church 33 AD. Lamang ni, nga naman, 30 AD ni. Nga nung 30 AD, dili siya, kani. Nga naman, si Ginoong Hesus, gitagna na ng daan, dili mahito ko ang New Testament kung walay Old Testament. Okay? So, ang Old Testament, nagtuga na daan, Daniel 9 Shetty, sa tunga-tunga, sa usa ka semana, pagapatyo ng Mesiyas. Wala lang tunga-tunga sa semana, mao man ni. Kaya natawa man siya og 4 BC, ithagani. Talasa siya nagsugod ng mensahe, iyahang edad 30. Namatay siya og 30, meaning 33 iyahang edad. Sa diha nga namatay siya. Meaning, ani siya, mauni ang end of 70 weeks, dari ang decision making ni Simon Peter, katong gingon nga, ang paghubaran din sa yuta, paghubaran din sa langit, dinhi ang decision making. O sa mga decision making, di ba, naa sa Roma 11, nga ang katong mga wala nito ang Hudiyo, duha ka klaseng Hudiyo ha, ang wala nito, wala nito, pasangin lang mininyo, dili niya ang katong mga Hudiyo nga wala nito, Hudiyo ni nga kauban sa mga apostoles. Okay? So, nakita karon nga ang mga Hudiyo nito sila nga si Ginoong Hesus dinhingid no. Before siya misaka sa langit, nagtukod siya og iglesia niya or meaning iyang isubmit dito sa iyang amahan ang iyang church nga gitukod. Basahan gani ng Juan 17. Nagpasalamat ako kanimo kay natapos ko na ang buhat nga akong gibuhat nga imong gi-instruct nako. Ihang gitugyan ang church. Unsay giingon ni Apostol Pablo? Gilutos niya, ginganan niya Church of God. Now, ang Church of God ba? Dili pangalan. Time is over. Okay, panghalan ang Church of God. Thank you. So, daghang salamat. Unang magdidebate atong pakpakan. Nadunggan nato kung giunsa niya pagpabarog ang tema nga iyang ipapatudan. O balipayon siya uban sa kadasig with all the audiovisual, the liquefied crystal display nga niya karon aron makita nato kung unsa gyud ang kasaysayan nga iyang iskutan sa pagpapatuod niya nga ang Jerusalem Church of God 70 mao gayon ang gitukod ni Kristo na simbahan. Karon kay human naman siya og pagbarog, aliado sa kita sa napulo ka minuto na cross-examination. Pangutanon siya sa tanan niyang gisulti sa iyang pinangga nga magdilibate
Mr. Timekeeper, ready ka na ba? 10 minutos ang cross-examination o ako kami ihatag sa muhatag na ining pagpangutana ngadto sa nagpabarog hika sa Roman Catholic Church, Mr. Paul San Pablo Alima. Okay, thank you, Mr. Moderator. Andam ka na, Madam Pilierino? Piliero? Okay. Okay, okay. Andam na makabag? Okay. The series of my questions in the first phase of the interpellation period is asking about the origin of the Jerusalem Church of God, 70 Sanctified Incorporated. Matod mo ang headquarter ni ini naa sa Pagadian. Sakto to sayo. Microphone. Okay. Sakto tayo sa Pilipinas, kay ang every nation na sila kaugalingong pamalaog sa Philippines. Pero we are not talking about world headquarter. And as I told you, it's Jerusalem Church of God. Di na siya mailisan nga naman. Si Ginoong Hesus mo ng pamana niya sa iyang amahan nga si Haring David. Ingon ang balang kasulatan, ayaw ibalhin ang karaang mohon. Jerusalem Church of God, ang sentro sa kamatuoran, sumala usab sa Lucas 24:47, ang patinuod sa lugar pagpasayod, magsugod din sa Roma, sa Jerusalem. Basahan, bukhang mga mata. Thank you. So before ang second question, ikan sa Roman Catholic Church, sa itong hangyoon, ang operator ng sound system, nga hinahinayan gamay para dili mo feedback, gamay lang. So, ako gipaabot sa duha ka magdidebate nga ang pangutana, usa ka minuto, o ang tubag usab, usa ka minuto. So, sunod nga pangutana. So imong gi-admiter nga ang headquarter sa Church of God Jerusalem 70 Sanctified sa Pagadian o narehistro kini ni atong Oktubre 23, 1991, sakto? Dili. Sakto. Walay in denial. Sa ako nag-ingon, tungod kay, ano ba yan, no? Lumakaw ka mo, kung walihan ninyo ang tibok na nasod, on the way pa. Imagine na, 33 AD ang Roman Catholic Church. Ano sa muna abot diri? 1521, dili pa yun mga pari ang nagdala, political motivated. Si Ferdinand Magellan. Just Mr. imagine that. Moderator, wa ko mangutan na sa Catholic Church, ang akong ipautan na sa iya kay siya na nagpresentar. What is your objection, Mr. Alima? My objection is about she is not responding my question, Mr. Moderator. So, kindly repeat the question para reiterate, para madunggan ni Miss JDB. So imo nang gi-affirm na kini na rehistro ni atong 1981. Kining girehistro ni atong 1981 kampanya man da ini. Unsay pangutana, Mr. Aliba? So moyon ka ba kini di ang Jerusalem Church of God 70 Sanctified Incorporated kumpanya da ini? Ma'am JDB, ang pangutana ni Mr. Alima, moyon ka ba? Kini Jerusalem Church of God 70 Sanctified kumpanya Dubag. Correct. Organization. Huwag mo yung organization, dahil rin siya company. Company of people. Okay? Thank you. Okay. Company. Nga naman. Sige na Jesus, nag-gather sa mga apostolis. Dili day na company. Plus, ang second ang nagbuot anak na Butangat Incorporation. Dili kami. Meaning kasi nagsubmit kami, pero sa may problema. Company Magdalene Church, it's an organization. May problema, wala. Wala. Next question. Kining nakaila ka ba ni Andrew Dagger? Andrew Dagger. I-commission siya sa Church of God 70 ni atong 1931 Nakaila kayo. to build or to establish a church in Jerusalem. Sakto? Tama. Okay. Pero kadali lang. Okay, matubag ko. Igo siya nag-reorganize. Kaya nga naman, nawala man sila, ano, gilupas man sa Roman Empire. Hinagduman ako ang mga Hudiyo pod.
dagit ni Nabucodonosor 70 years dito sa Babylonia, walay tao ang Jerusalem. Kung kami wala dito sa panahon na i-vacuum tungod kay gilutos kami sa Roman Empire, ang Roman Papacy. Thank you. So imong gideclare Before mo proceed ang sunod pangutana, ato ipaklaro sa duha ka magdidebate nga pabuton sa nato nga mahuman ang pangutana adi silang tubag. O diya pabuton sa nato nga mahuman ang tubag adi silang pangutana. Proceed sa pangutana. so Objection sa muna. Okay, based on our guide, ask question based on the presentation. I would like to ask the moderator, focus on what I am presenting. I am ready to answer. Ayaw siya i-escape. Sige nung sa akong hisgutan, head of the Truth Church. Buhalang ako ang puntong nagihatag. counter objection, Mr. Moderator. What is your counter objection? Dili ko magat sa iyang presentation kay wa pa na sa topic. Ang atong topic imong pamatud-an nga ang Jerusalem Church of God 70 sanctified gitukod ni Kristo. Mao nang sa akong first question, sa akong premise, ang series sa akong questions nangutan ako about sa origin. So may affirm na siya nga si Andrew Dagger i-commission sa Church of God 70 niadtong 1931 to build a church in Jerusalem. So mupusit ko sa akong pangutana related sa origin. Ayaw ko i-focus sa imong presentation na wala nihaom sa tema. Moderator's time. I-off sa ang oras. Kanang ang atong pangutana dili mo gawa sa tema. Ang presentation pwede bisag-asa. So before our objection, Miss, papilyero, kanang ang pangutana tubagon sa gipangutana. So what is your objection, Ma'am Papilyero? Okay, objection. I am clearly telling everyone, pag maghisgot ang iglesia, na i-head, na i-body, una na ako ihatag si Ginoong Hesus. Anong dili man lang mo focus sa ato ang i-present? It's kanabitang standard rule. Mangutana ka muna base sa atong i-present. So do not focus on what I am not presenting, but on what I am presenting. So I hope that is clear. Again, head si Ginoong Hesus, body pa. Dili maila ang tinuod na body kung di na pamailan ang tinuod na head. Thank you. Before another question, ako lang i-reiterate pag-isgot ang tema na inyong gidebatehan sa duha ka pundok din. Pamatud-an sa Jerusalem Church of God 70 sanctified nga gitukod ni Kristo kining simbahana sumala sa Biblia og referensya. Sa ato pangiyang paganhi sa proposition number 1 sa unang presentor nato, pamatud-an niya nga kini Jerusalem Church of God 70 sanctified mao ang gitukod ni Kristo sumala sa Biblia o referensya. Akong ibalik ang microphone ngadto sa pangutana o ngadto sa mutubag. Objection somewhere, Mr. Moderator. Basahan ako ang atong diskutan, ha? Okay. I would like to read the question and answer. Any topic can be presented as long as it is related to the position to defend the church he or she presenting. Is it not related to the topic? Ginuhiso sa pagdiskutan. Bugha ang mga mata ninyo. Ayaw biyahe si Ginuhisos. Ano man, siya man ang ato ang sundan siya atong tuhan. Thank you. Counter objection, Mr. Moderator. What is your counter objection, Mr. Alima? Klaro man gud ang proposisyon Jerusalem Church of God 70 sanctified itukod ni Kristo. So ang akong gitukod ini, ang akong series of questions wa pa kumahuman, nga akong ipalutaw din ang origin para mabulgar ning iyang simbahan nga di tinukod ni Kristo. Ni affirm naman siya nga si Andrew Dagger gikomisyon sa Church of God 70 sa Amerika. Kanang 70 Adventist sa Amerika mao nagkomisyon kang Andrew Dagger nga to establish a church in Jerusalem. So kung sunod ka pangutana, kung si Andrew Dagger gikomisyon sa Church of God 70 sa Amerika na atong 1836, i-commission na 1931, ang pangutana, kinsa may nagtukod sa Church of God 70 sa Amerika para trace up na to ang origin sa gidala ni Andrew Dagger sa
Jerusalem na Church of God natong 1931. So ang pangutana, Miss Papiliero, kung kinsay nagtukod sa Jerusalem Church of God 70 sanctified, ito ba ka? Okay. Sige. Kay dili man siya mo pangutana dito sa mga gipresent nako. To bago na po ang pangutana. Mali mo ang mga year. Wala kay saktong mga pagbasa. This is the history of true religion by Elder Andrew Dagger. Mga kaigsunan, dili po niyang sinulat na siya lamang. Nga naman, naani mga references nga naman. Nag-eskwela siya sa University of Chicago. Nag-eskwela siya theology. Naadit ko ang tanan ng mga pagbulgar kay maka-access siya sa library sa Chicago. Objection, Mr. Moderator. Wala ko pangutana nang iyang gipang yaw-yaw. Akong pangutana ba, si Andrew Dagger, imo nang gi-affirm. Okay. Nagi-affirm nimo, nagi-commission sa Church of God 70 sa Amerika to establish a church in Jerusalem. Dito ba na ganina? So sundan ako, kadtong nag-commission kang Andrew Dagger nga church dito sa Amerika, kinsay nagtukod ni ato para ma-trace up nato kung kining imong Church of God nga gikunikan mao pa ning gitukod ni Kristo o tinukod ni sa Amerikano. Ayaw ko basahan ng libro ni mga wadyan tubag. Okay, gitubag ka Mr. na po. Moderator, ang objection i-roll out sa kay dili man sa responsive sa akong pangutana. So, moderator's time. Point of order. Ang pagutana kung kinsay nagtukod. So, kinahanglan imong pawatunan sa Biblia o sa referensya. So, tuba ka. Kung saan ako pagtubag sa mong mali na pangutana, ingon ka, di-commission sa Seventh-day Adventist? No, wala siya di-commission sa Seventh-day Adventist. Kung Objection, dili Mr. sa Moderator. General Conference. Objection, Mr. Moderator. Nitubag ka na ganina. Wala ka pagkutugon na wala siya di-commission. Dahil lang. Objection, Mr. Moderator. Okay, Hello, Mr. Mr. Lima, Moderator, kadali lang. object ko. No. Rahuhon ako. Wala ka kuni-deny. Di-commission siya. Lagi. Pero mali ako. Okay na to. Okay na to. Diba? Nagi-commission si Okay. Andrew Dagger Oh. sa Church of God. Hello, sister. Mag-spito po sa nag-object. Moderator's time. One at a time. Ni-affirm na kaganina, nagi-commission. Nadagamay nakasaksi. Ingon ba ya ka nga ayaw, bukhang inyong mga mata. Bukha ba ilang mga mata? Nahibalo ba sila nga nito ka nga si Andrew Dagger gi-commission sa Church of God 70 sa Amerika to establish a church in Jerusalem. Sa ato pa wala pa church to establish pa. Gi-commission pa siya sa Amerika. Ang pangutana, katong na-commission sa Amerika, kinsa may nagtukod niya to? Moderator's time. Kanang natubag na di ay. Ang karon sunod pangutana, katong i-establish ka Jerusalem sa Amerika, kinsa may nagtukod dito. Okay, basahin ko diha. In the fall of 1931, it was voted at the General Conference that the church should send someone to look after the work in view of moving the world headquarter there when the conditions would present. Arrangements were made consequently for Elder Andrew N. Dagger to go and look after the work. Mga kagsunan dili sa Adventist, the General Conference of the Church of God, nga naman, dito na sila gikan sa Jerusalem. Again, naanha sila sa Amerika, tungod lagi na kilotos. So karon, para sa manahimo nga independent nation ng Israel, kay under colony man siya sa mga German tribes. So nakita ko, nga dili gid siya makauli pa dito. Kaya under colony man. So sa panahon nga nahimong independent nation ng Israel, diha sila kay magbalik o establish, meaning wala siya nagtukod o iglesia. Ano nagtukod pa man siya iglesia? Gitukod na ganin ni Ginoong Jesus, Church of God. Church of God. 12 verses in the Bible. The Church of God maunay gispasakupan ni Apostol Pablo. Sa diha mahuman siya malutos na miraculously converted siya. Wala man siya ningon nga Roman Catholic Church siya na convert. Wala. Church of God. Ngala ng Church of God, ha? Thank you. So niangkon ka na ang General Conference niadtong 1931 nagbinutuhay sila nga si Andrew Dagger ipada sa Jerusalem. Sakto? Dili. Sakto. Dili mo ko mamakat. Okay. Pero sa again, klaro ba ang tubag? Wala siya nagtukod, ha?
Wala siya nagtukod sa ako ng giingon. Nabihag ni Nabucodonosor ang mga Hudiyo sa Babylonia 70 years gilutos sa unang mananap ng mapintas. Pagbalik, itabangan sila, pag-reorganize back the headquarter. Pero wala ang pagka-headquarter sa Jerusalem nga naman. Sige mo, Jesus, diha na tao. Diha siya nagpakamatay. Diha siya nagigan sa iyang pagkayab. Diha pa siya mabalik. May nga si Pedro, si Pablo dito na lubong. Unya, sige na Jesus, saan siya lubong sa Roma? Kiluwi sa Jerusalem. Kinsa may hit nga atong tuhan, si Pedro, si Apostol Pablo, mga paigsunan, bukhunan ko itong mga mata. Okay. Next question. So, matod mo, i-persecute ang Church of God dito sa Jerusalem. Ang pangutana, kinsa man nga Church of God sa Jerusalem may persecute na miadtog Amerika. Hinganli kinsa? Okay. Ang mga Church of God, nga nila na bisag unsa sulpot. No? Inana. Pero Church of Objection, God Mr. ni. Moderator. Okay, dili. Ang ako pangutana, Mr. Moderator. Bilis lang ko. Objection, I repeat Mr. my Lima. question. Objection, I Mr. repeat my Lima. question. Nag-premise Para- na ko. para- Nag-introduction na ko. Okay. Para makabalo ka ba? O kung sa'yo pangita po sa tilaw na iglesia, kaya huwag dito kabaluan ni. Okay? Ana ha? Nagkalipad to. Okay. Pagsagot akong gingon. Nawa na kasi mo na madam. Ako i-repeat ang question. Matod nimo gi-persecute ang Church of God dito sa first century. Okay. Ang pangutana, kinsa nga gi-persecute nga membro sa Church of God nga miadtog Amerika. Nga niadtong 1931 nag General Conference nga si Andrew Dagger pabalikon sa Jerusalem. Tuba. Okay. Ang paghawa diha sa mga kanang katawhan sa Iglesia sa Dios, nahitabo na dito ato bitang pilgrim nga mga Puritans. Asa ko nang gingon ha, nganlan gid bisag unsa, daghang gid mga kaigsunan, panganlan ni og Puritans, Waldensians, Cathari, Albigenses. Naana dito nan, naay mga references ana, pero they disown that name na bitawag. Ilahan ni Cabardo, ilahan ni Cabias, inaana man ang pagsagaran. Pero ang amo ang name, Church of God, bitawag lang mga Puritans. So again, ang Puritans, kaya nga naman, ang Amerika, mao'y naghatag o kanabitang proclamation sa freedom of religion. Imagine na ha, sa ito pa, na wala na yung freedom sa unang panahon. Kaya nag-proclaim mo ng freedom of religion. Sa diha nga nag-proclaim ng Objection, freedom Mr. of religion. Moderator. For not responding my question, Mr. Moderator. That-respond ako, Puritans. Mr. Moderator. No, Ako ako lang pangutana. siyang isuprutaan para makasabot ang mga katawan. Unsa na Objection, ito sa balaan Mr. ng mga Moderator. Ang ako pangutana, wa gyud niya to baga. Moderator's time. Ang pangutana nako ba, matod mo, Time sa cross-examination. awa na. Time is up. Okay. So, thank you Sige, David. sa duha ka mga pagpilibati. So, ang tanang pangutana, gitubak, o ang tanang tubak, ipaminaw sa nagutana. Ang sunod, mauna ang barog sa Roman Catholic Church. 15 minutos nga iyang ipabarog ang tema nga pamatudan nga ang Roman Catholic Church, one holy Catholic and Apostolic Roman Church, mao ang matuod nga simbahan nga gitukod ni Kristo sumala sa Biblia o referensya. Atong i-welcome ang magdidebate sa Roman Catholic Church, Mr. Paul San Pablo Alibo. Daghang salamat, Mr. Moderator, o daghang salamat, Ma'am Genevieve, sa imong napakyas na 15 minutos na pagpabarog. Sa lagda pa sa katarungan, ang iyang mga rason gitawag fallacy of imaginary conclusion. Nag-conclude siya nga ang Jerusalem Church of God, sevenly sanctified, nga narehistro sa pagadian ni adtong Oktubre 23, 1981 tinukod ni Kristo. Mao na iyang gingon. Mao nang wa siya mo focus sa subject matter. Ang iyang presentation murag manok na hinangkan. Nawa nagsalimuang asa mangitlog. Gisayangan nimo ang imong 15 minutos ka kahigayunan sa pagpadayag sa imong naglagubo nga pagbati. Kay dugay ra ka nang hakit nako kapintuig na. Wa gyud ka nako pansina.
Pero sa imong giingon sa Facebook, nga basta Jerusalem Church o God na ang maghakit sa mga CFD, di gyud sila manukol. Mao nang pasaylo ako, nga naaghat ko, nga suklan ta ka. Aron mabulgar, nga kining imong gibarugan nga simbahan. Gikomisyon si Andrew Dagger sa General Conference ni atong 1931 to build a church in Jerusalem. Sa ato pa, 1931 pa dahil na gikomisyon. Mo nang gipangutan ako ikaw, kay miingon man ka nga gipersecute. Gipersecute ang Jerusalem Church of God, 7075, nga narehistro sa pagadian. Wala. Matod sa kasaysayan, kay maisra man basahan tayong libro sa kasaysayan, kinsa ang gipersecute. Dili tamang yaw-yaw din sumala lang sa atong paraghap. Ibase nato ni sa kaligunan. O sa may gayon din sa pahina 138, the principal reason, Madam, bukha imong mata, bahalag pura nagkandi nga di mamilok, bukha inyong mga mata. The principal reason why the Romans they tried to crush the church was a political one. For such a government cannot permit the Catholic Church to exist. And Nero was the first emperor to persecute the Christians. Kinsay giloto sa Roman government? Ang Catholic Church. Dili ang Seventh-day Adventist Church of God Jerusalem Sanctified nga narehistro ni atong 1981. Pagkalayo ba sa iyang tinubagan? Murag kalayo sa sidlakan o sa kasadpan, huwag yun mag-abot. Manang di yun niya tubagon akong pangutanga, kinsa may nagtukod ni atong maong simbahan na nagkomisyon kaganto dakit ni atong 1931 to build a church. Huwag yun siya katubag. Kaya iya fallacy o imaginary conclusion. Mura siyang nag-imagine ang iyang simbahan mo na tinuod na why dokumento na nagpamatuod. Ngayon siya gipersecute ko no. Ibutang nato nga tinuod ang iyang claim. Mo nang gipangutanan ako siya, kinsa nga dito sa Jerusalem nga membro sa Church of God na miadtog Amerika. Kaya iyang huna-huna rebelled to re-establishment. Sa ato pa, tuan na sila dito. Niadtog ang Amerika, ay gipersecute, mabalik na po Jerusalem. Pero wag yun siya katubag nga na ay re-establishment. Wa niya tubaga nga katong Church of God Seventh-day nga nag-commission kang Andrew Dagger na itong 1931 to build a church in Jerusalem, tinukod to mga Amerikano. Dili di ay tinukod ni Kristo nga Ginoo. Sister, nagmata pa ka sister? Ang nagtukod sister ang mahibalo ka, salamat na ditambog ani nga debate. Ug ayaw in taong sister pagahia ang imong kasing-kasing. Kinahanglan dili ka mamilok sa kabatuoran. Dito sa pagka 1931, dito nang sugod ang pag-start sa Church of God Seventh-day. Nga kining ni adinhi sa pagadian, sumala sa inyong rehistro Oktubre 23, 1971 with seat number 0001011534 sa Amerika ni asakuan ni sister pagadian wala kini mahiuyon sa roadmap sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Wa man tay supak na ang simbahan nag-start sa Jerusalem ang origin. Kaming mga Katoliko nituo na dito sa Jerusalem ang origin. Apan ang pangutana asa man gilugway. Sumala sa balaang kasulatan Buhat Kapitulo 23 versikulo 11 mao kini ang atong mabasa. Mingon ang Ginoo sa iyang apostol kasi San Pablo, ingon nga nagpamatuod ka kanako sa Jerusalem
kinahanglan nga moadto ka sa Roma. Asa di ay? From Jerusalem to Rome. Dili kay from Jerusalem to America back to Jerusalem. Mura naghinangkan nga wa, nagsalimuhan nga wa, kahit log, bisag asaw pa dong. Sumala sa Biblia na ay klarong roadmap ang simbahan from Jerusalem to Rome. Mabito ng sunod sa Acts of the Apostles sa may sunod, ang letter to the Romans. Ang pangutana, kinsa man ang recipient sa letter to the Romans. Dinhi sa New International Version sa Protestante mo kinangatong mamasa. Romans, the writer of this letter was the Apostle Paul. Written in the early spring of AD 57. Madam, paminaw, para makasabot ka. The original recipient of this letter, Paul, originally sent the letter to the Roman Church. Ang pangutana, kanang letter to the Romans, kinsa daig gisulatan ni Apostol Pablo? Madam Geneve, ang Roman Church. Meaning, sa first century, establisado na usab ang Roman Church from Jerusalem to Rome. Karon kung mauni silang gitukod ni Kristo sa Jerusalem, niadto ba mo sa Roma? Naabay kalig-unang pangkasaysayan na nagpamatuod na miadto mo sa Roma. Unsa may giingon sa kasaysayan, world history. Basahon na to sa pahina 112. Not long until the death of Augustus, the headquarters of the church founded by Christ were established at Rome. Asa day, sister? Sister? Balik ko na ko, ha? The headquarter of the church founded by Christ were established at Rome. Matod sa kasaysayan. O kay maestra man sa dipit, nagtuo ko, kadi yun iso pakira. Kung sa may giyon din sa 3rd year nga libro, sa ang ating daigdig at kasaysayan, pagsulong at pag-uugnay. Kung sa may giyon din madam, paminaw madam. Ang simbahang Katoliko ay isa sa mga sangay ng Kristyanismo. Ang relihiyong itinatag ni Jesucristo noong unang siglo. Karon ka maestra man ka, mutudlo na kaini sa eskwelahan o imong ipakulog imong kaldero sa dipit. The Philippine unique mission historian Sonia Saide and participants. Vittorio Saide. O sa may giingon sa atong libro, sa libro sa mabanggiitang historyano sa Pilipinas, nagigamit ko sa kini sa makulihiyo sa dipit. The greatest legacy of Spain to the Filipino people is Christianity, especially the Roman Catholic religion. This religion was Christian in origin, being founded by Jesus Christ in Palestine. Ang pangutana siya sa Geneve, isa nagtukod? Ligog-ligog siya, hindi siya minaw. Bukhain tao ni mong dalunggan. The World Almanac and the Book of Facts. Kung sumigingon sa pahina 704. Mato din mo kini ang atong babasa. Roman Catholic, founded by Jesus. Kinsa nagtukod? Si Jesus. Grolier Universal Encyclopedia, Volume 5, page 106. Catholic term applied to the divine society founded by Jesus Christ and endowed by the outpouring of the Holy Ghost on the day of Pentecost. Most specifically, the name denotes the body of the faithful in communion with the Bishop of Rome, hence often called the Roman Catholic. So kini nga mga libro nga atong gidiga dinhi, the Book of Religion. Di Katolikong writer hin ha.
Pwede ni mo check up niyo niya. Naway Katolikom nagsulat din eh. Roman Catholic Church. The Roman Catholic Church is the original and is still the largest Christian church. Original. Tapos, banggaan ta ng tiki. Manghakit magdebate. So, 2 minutes remaining time. mo na madam nga I'm sorry nga kanang imong simbahan tinukod na sa Amerika. Mura mong dami account pa. Nagamit na mo ng Church of God. Mura sa Facebook pa na dami account. Gitago nilang ilang kaugalingon sa pangalan. Ang imong simbahan, madam, gitago nimo sa pangalan aron mulutaw na tinugod mo ni Kristo. Paniining kahaponon, mabaliman ang buko sa kawayan, di man niya dawaton ang nagbuntaog natong ebidensya. Apan magpabilin ang kamaturan ng simbahang Katoliko tinukod ni Kristo. Bisan padili kamudawat, madam, nagpabilin ang kamaturan na kining atong simbahan na gibarugan tinukod ni Kristo sumala sa ebidensya. Ug bisan pa hugot ang imong pagtuo sa Church of God, Seventh-day Jerusalem Sanctified Incorporated, di yun na makapahimo sa imong simbahan na tinuod. Nagpabilin yun ang imong simbahan nga dili tinuod, tinukod o pa-Amerikano na nagdami akahon sa Amerika o sa Jerusalem nga magtukod og Church of God o gipalakat ang istorya ng simbahan na wagtang. Ang simbahan wala mawagtang, madam, kay ang Ginoo nga nagtukod niini dili tao nga makakon. Unsa may giingon sa Ginoo? Mateo 28:20, upanan ko kamo sa kanunay sa tanan nga mga adlaw hangtod nga matapos ang kalibutan. Unya na wagtang kay niadtong Amerika pagkadakong sinampanggong na kung tinuod ini ang Ginoo na pamatud-an din pakakon nganuman kay wa siya kapabarog sa iyang mapanumpa ng simbahan-hanaw. Mo nang kanang imong argumento supat na sa pagkamatilon-ano ni Kristo, imong giakusahan ang atong Ginoo na nakataas sa iyang simbahan na wagtang. Time is up. Palakpakan na itong Ginoo. So pagpako nato ang presentor nga pagpaka nato pag-usap Share nyo ang atong live. nga maisugod ug makusganon kayo nga nagpabarog nga ang Roman Catholic Church tinukod ni Kristo. Basig batinga mo sa ilang palagsabot, igo naman ko nga may witness o nag-moderate sa walay pagdapig, unya ka mausap, nagdepende sa inyong mga kasing-kasing kung kinsa kanila ang insakto. So kitang tanan padalanginan unta sa Ginoo niini. Basig batinga mo nga ang ilang kada barog nila affirmative sila puros. So mao ni ang ilang ipalagsabutan. Kibali ang una o ikaduhang tema, ilang gi-correct, i-fuse ba nila. So mao ni ang ilang gikasabutan sa duha sa mga magdidebate. So karon humana man og pabarog ang Roman Catholic Church, muadhin na usab kita sa 10 minutos nga cross-examination, bali-balihok pangutana ang Roman Catholic Church kung katong gisulti niya tinuod ba to. Benchmark siya. Ug ang mangutana niini Jandel, mao ang Charlie Bertudaso. Jerusalem Church of God 70 Sanctified nga mao si Miss Genevieve Papiliero. Atong i-welcome siya para sa 10 minutos na cross-examination. Shout out, Okay, Eugene sige. Gapo, bro. May hapon, bro. So, daghang salamat mo sa mga pag-present, Mr. Alima. Unang pangutana. Ang haad hominin ba nga sama sa kanding ng itlog kulog, dili binurong malang tugi or binurong? Kana siya nga pagka-istorya Basta kampanya. masumbingay. Dili ikaw ang isgutan na lahat. Nga sa argumento kinahanglan nga ikaw bitaw nag-una-una nga bukhangin yung mga mata. Which is So, used by Jesus Christ. Ang imong giingon nga bukhang yung mga mata, wa pud ko kadog gitok to ni Kristo. Wala. Wala.
Kami si Kristo nga, ang inyong mga mata, bukha, pirme. So, masahe po ko na, kung di ka basa, tablahan ta. Basta, next year lang, kaya na ko sa tiba ng pautan na. Pautan na, ang imong pautan na sayang, manggod, naluwi ko sa imong presentation ng pautan na miss ni mong point dapat, direct to point, kaya itong minuto manggod, gamera kayo. So, dilit igo, kung sa boxing pa na, budigahan. Dong, Pax. Budigahan ko, basta ko, knock-out ko dire. Objection, moderator. Naghanap ka siya gusto niya. Jokers. Oh, minute ko na ako tinubag. So, moderator's time, i-off sa ang oras. Jocelyn nila sa Rio. Kanang panahon sa pangutana, Jocelyn. ang mutubag Abi maminaw. na ako nga babae sa trabaho sa karon nga hapon. Ang microphone ni hinay. Ang mangutana maminaw usap. So, hope nga one at a time Pininyo. May nga po. sa gitagal nga tag sa kabinuto ato kining i-follow para hapsay ang pangutana ug tubag. So, what is your objection, Yagan sa kamatuoran, Miss bro. Jennifer? Shout out, bro. Kinahanglan siyang Yagan sa kamatuoran. kanang badlungan sa iyahang mga personal attack. Sa ganun ka, kulob ang kaldero. Inaga ba sige ng Jesus wala uwi. Dili maayo nga panigingnan alang sa magbabalik. Kung unsa ka makahoy, gikan na sa to ang kasing-kasing. Mailah kung kinsa ka sa imuhang gisulti sa baba ay gikan na sa kasing-kasing. Ad hominem is not allowed during the debate. Lodimar ko ta. Kung sa iyang gibuhat, Yan, siya. daghan di siya ginagamit. Ni-affirm pa ang katauhan, ikulob ang kaldero, mga kaigsunan, Objection, nawalay Mr. persecution nga mahitabo Objection. kanamo. Kung iabot. Objection sa moderator. Si Kristo sister, iyagay rin na, mga bitin ka mo, makaliwat ka mo sa alas. Wag ito mo yun na siya sa imo, wag mo sundod ni Kristo. May gamit o mga harsh kayo nga words. Ang ako, Siya. isip pagpahinomdom na mo ba, as gifted teacher, ang gifted teacher, yung libro na kingon, nga ang simbahang katoliko tinukod ni Kristo. So, ang imo ng supakon, gusto mo na itawag na to sa taong supakiro, babae ba na supakira, nasun silang tinuod. Na as teacher, ayaw supak-supakan ng libro sa dipid. Moderator's time. Objection and counter objection. So, granted. Ibalik ta mo sa inyong gikasabutan. Panahon sa presentation, di sa ka sa kamulupan o mulanting, walay mubalda. Ani Lerbag. May nga po. Mao nang ako, si moderator, ningtuban ko sa inyong Erne gikasabutan. Rosel. May nga po bro. So dinhi ang objection o counter objection sa cross-examination. So, hope nga mobalik mo, sabi sa kung sa iyong istorya, walay makialam panahon sa presentation. So, niya na ta sa cross-examination. So, next question. Okay, sige bang Jesus nag-ingon, pinaagi sa mga pulong pagkamatarungon ka o pinaagi sa mga pulong paghawak man ka sa silot. Okay, let's proceed to the next question. Okay. Natukod ang Roman Catholic Church sa Jerusalem. Roma or Jerusalem? Kung naminaw pa ka, madam, ingnan ba ka? Objection, moderator. Yes, magpili ka sa duha. Magpili ka sa duha. Okay, objection, moderator. 1 minute. Simple na kayo ang pangutana. It's either asa sa natukod sa Roma or sa Kung Jerusalem. bakit, lutubak na to. Dili man nakatulog. Kung naminaw Moderator's time, please talk one at a time. Nangutana si Miss Genevieve, Assume na siya. pero wag pa niya mahuman ang 1 minute. So di sa usapaw hangto daw, di mahuman ang iyang 1 minute. Hope Okay, sige. nga ang 1 minute sa inyong rolling, atong ipatuman o ako, igo lang nagpatuman sa inyong gikasabutan nga duha. So, kung ang iyang pangutana, premise pa di ay, so paminaw nato ang premise o pangutana, kung asahan niyang premise o ang pangutana. Next question, ibalik nato sa inyo. Okay, next na pangutana. Wala? Kato akong pangutana gihapon. Asa gitukod yun niya? Gitukod ha? Tima na ito, Mr. Alima, gitukod. Asa gitukod? Jerusalem or Roma? Utubag na ka. Ikaw sa bago ba ha? Di mag-iingan pa ganina, Madam Genevieve Paminaw, kung naminaw ka pa sa akong presentasyon, di na rin may pagutana. Klaro ba kung ingon mo?
dili matuis ang kamatuoran nga dito gitukod sa Jerusalem. Apaan gilugway sa Roma, gibasahan ta kag bersikulo buhat 23:11, wa pa mahuman ay sa mo ko ang kini na may token keeper gamo. Pupindot ko human ako. Ingon nga nagpamatuod sa Jerusalem, muadto sa Roma. O gibasahan ta ka sa kasaysayan nga kanang letter to the Romans ang recipient ng Roman Church. O according to the world history, the headquarters of the church founded by Christ were established at Rome. Dili tayo sa Amerika, ngadto Jerusalem. So dito gitukod sa Jerusalem, apang gilugway sa Roma. Kay sumala pa sa Roma ono sa isukotso, kamo mga taga Roma, gibangga to kamo. Time of answering is over. Next question. Okay. Pasabot ang tubag gitukod sa Jerusalem. Okay, question. Ako rin siya. Unsay gipamatuod? Okay, bro. Ay, lupa to siguro. Siyang time. Okay. Gitudloan si Apostol Pablo na kung unsay iyang mapamatuod sa Jerusalem, mauusab ang iyahang ipamatuod kung moadto na siya Roma. Pangutana, unsay gipamatuod niya sa diha nga nagwali siya sa Jerusalem? Roman Catholic Church? Sa diha siya sa Jerusalem ha? Roman Catholic Church or Church of God? Ang akong pangutana ha, o unsa iyang ipamatuod while naa siya diri sa Jerusalem? Take note ha, kung unsa iyang ipamatuod samtang naa ka diha sa Jerusalem, mao usab iyang ipamatuod kung ngadto ka sa Roma. Mabalhin di ay tubaw. Hello. Roma, desais. Question moderator. Nagtubag lay ko. Itubag. Nusa man ka? 1 minute. Minute. Pangumusta kay kamo sa balaan nga halok. Ingon nga ang tanang iglesia ni Kristo nangumusta kaninyo. Dayon sa 16:23 sa Latin, Universa Ecclesia man. Universa Ecclesia, meaning Catholic Church. So, dili po din nato nga Church of God, Iglesia ni Kristo, pabor sa Iglesia ni. Ayaw pagamit-gamit sa sila ng dami account, Church of God, Iglesia ni Kristo, Iglesia ni Hesus Kristo, ang sa bato, kanang tanan sister, retirado na sa Iglesia gitugod ni Kristo. Nga sa ulahi, gioyon na nimo, according sa admitted facts, nga ang One Holy Catholic Apostolic Church, ang Roman Catholic Church, ang Catholic Church is one and the same. Time of answering is over. Moderator's time. Samtang i-off sa ang time. Samtang nagsulti, gawa pa mabot sa time, wala say musapaw. Kaya kanang mga mananapaw, wala na iluna sa gingharian sa langit. So, next question. Mas dulyo may ngapon. Okay. Ang Iglesia ni Kristo ba mao ang gitukod ni Ginoong Hesus? Sa ito pa kayo kung may Iglesia ni Kristo, nag-usab-usab dahil si Ginoong Hesus, church of God lang ipang-biguan. Ang katumangod, ano ni siya, Mr. Paul ha? Kanang kadong taka. Kanang Iglesia ni Kristo diha nga nangamusta. Maunang ginikanan sa pagkabahinay. Maunang Nicene Christianity. Anong man lang si Apostol Pablo no? Tapos sa kumugikan, adunay mga lubo nga mabangis. Nga dili nila pa sa iluan ang panon. Nicene Christianity. Maunang hitabo. Unsa tigingon? Kana sila nag-alagad sa ilang kaugalingong tiyan. Mautong nagpa-Iglesia ni Kristo, pero false Christianity di ay. Next question. Oh, so then, Una Tesalonica, 2:14. Gitudloan lang kanako kay waka kasaydan na. Sumpay di ana ha. Pagbasa ganita, isumpay na ko. Time of questioning is up. It's over. Next question. Okay, next question. Asa. Okay, basahan. Counter objection, counter, Mr. Moderator. Wa man na siya mangutanan na nag-lecture mahinoon eh. Okay, kailangan kalikot. Sa 15 minutes allotment nga dito sa magpabuhatay na imong naglagubo o di na mapugngan na pagbati. Niyata sa 10 minutes cross interpellation, ang tanang proceedings din pautana din tubag. So, pautana in taon. So, moderator's time. Mangutana na ang tig pangutana. Okay. Nasayad ba kami sa lima o sa gisulti sa 1 Tesalonica 4:16? Ay, 2:14. I'm sorry.
1 Tesalonica 2:14. Unang Tesalonica 2:14. So akong basahon ng imong bersikulo o ako na ipasabot nimo. Ha? Unang Tesalonica 2:14. Tubag ni bro. Tubag ni sa iyang giingom. Ang akong Mga ipakita igsoon nahitabo sa dunia. Time for answering. Proceed. Muna ang tubag. Kining giingon din sa unang Tesalonica 2:14, mga igsoon nahitabo kaninyo sama usab sa hitabo sa simbahan sa Hudiya. So referado na simbahan sa Hudiya ba? Ang simbahan sa Hudiya gilotos sa mga Hudiyo. Ha? Ang apostol mang referado, ang apostol batinon-an, gilotos ang simbahan sa Dios dito sa Hudiya sa ilang report isig katagilungsod nga Hudiyo. So, mura man sa topic ng Church of Batinor dito ko dito nga Jerusalem Sanctified na rehistro sa SEC sa pagadian niya Oktubre 23 Milobisito City or ano ng imong proposisyon. Sayang ng imong pautana sa ako. Next question. Ako'y basa. Kay kamo mga igsoon nahimong mga maawaton sa mga iglesia sa Dios sa Hudiya, dili sa Roma. Okay? Okay, sige. Bukha ang mata. Bukong yun. Hudiya ha, ang ipaawat. Ahaman sa nagbali, Thessalonica. Next question. Meaning, dili Roma. Okay. Mr. Moderator, kung saan Next question. Nagsaysay o nangutanan eh. Nangutanan lagi. Kaya na siya Ayaw lagi. lang, ay. Kailangan mo ibaluan ba? Mr. Moderator. Tubag, Ang di ako, na o. Mr. Moderator, na mangutana siya. Mangutana, kasi dalikin ng iyaw-iyaw naman ng asa mo ka naabot Hudiya Sa moderator's time, sa pagadian natong topic sa panahon sa pamahayag, magsige pamahayag. Sa panahon sa pagutana, kung na ay premise, before ang question, ipaday ang premise, question nga dili muhulot kung sa kapinuto. So, nag-guided si Mr. Alima o si Miss Genevieve ni maong guidelines. Next question. Sundalo ni Cristo, mga hapon, Rosalyn. Ano sir naabot Kalibasa. sa Pilipinas ang Roman Catholic Church? Historically, 1517, sayop tong imong giingon ng ano sa Pilipinas, mapari ang dala sa Kristiyanismo. Di sa kaya atong barko ni Magellan ba, nagisuportahan sa hari sa Espanya, kay Portuguese mo to si Magellan. Na siya plano expedition tibok kalibutan. O man suportahin sa Portugal, niadto siya, nihangyo siya sa king sa Espanya. Dayon, ang simbahan, gisugo pa sa Ginoo, 28, 19, sa Mateo Panlakaw mo si Bukalibutan, diningon si Padre Pedro Badirama, higayon na ni, nga matuman ang giingon sa Ginoo, na ang maayong balita, mo kailap sa Tibok Kalibutan, kay naanay barko, nga mutatlas dito sa lain mga nasod. So, sakto to. So, may sayop pa to. Ang sayop, ang kanang pagadian, 1981. Kaya nga naman, ang sa main taon, niabot ang mga taga Jerusalem sa Pilipinas, nga ang Jerusalem, okay. Siyempre, pagkutana ba daw? Okay, so, kung ang Jerusalem Church of the Davao, 19 na rehistro of 1981. Nga nung dili man 33 AD dayon na rehistro kay. Gi-criticize man ninyo, di ba? Parang 1521 raman mo na ako rin. Alangan maglangoy. Ang sumentaw ka. Nag-istorya magkakasaysayan. O pabayay aeroplano sa unang helicopter o barko. Kadto ba kay naanay kahimanga nga si transportation na makaabot no anong kamo natin itiwan ko mo ni abot kay na may aeroplano. Alang palangoy yun mo ang mga tinungan sa una pang kauno ng iho. Di kaabot ito sa laing baybayon. Kamita po ng atong common sense. So kanang imong pagutana madam, dili lagi ka sa Jerusalem pagadian, October 23. Wa naman na kalimtan na naman imong topic na October 6 nato nga. Napamako yung minute no. Jerusalem Church of God Company, kumpanya Mandayene Incorporated. Ang iyang rehistro sa SEC 0001-01534 na registered October 23, 1981. So mo na ipamutan na itaw kay mahuman ang debate ha. Di ka kalanding. May pa si Magellan nakalanding pa sa Limasawa. Ang imong argumento di ka kalanding sa asa na moabot. Okay, now, okay. Kung ang Roman Empire
nga kana bitaw mao ang mananap nga mapintas kinsa man ang church na nag-persecute sa Roman Catholic Church. Dili ang church ang nag-persecute. Ang church ang gi-persecute sa Roman Empire. Wrong number ang imo. Nibawaan. Okay. Well, history. Ibasa na ko. Manang giinam ka kay beta paminaw, madam ha. Wag yun ka maminaw. Unsay akong giingon? The government cannot permit a religion like Roman Catholic Church to exist. And Nero was the first emperor, succeeding sa mga 10 emperors, dahil lang i-persecute ang Christianity. Ang nag-persecute ang government, ang i-persecute ang simbahang Katoliko. Kaya wakuhan mo ato, pinarehistro mo sa pagadian, October 91 pa man, so dili mo kadtong i-persecute ang simbahang Katoliko. Matod sa history. So akong i-encourage na ka, pag humanin yung debateha, adto sa inyong library, magtuon o history. Okay. Sige, next. Time of interrogation is up. So, kamo na ang mag-decide. Basta naminaw lang ang tanan. Ako nagpatunga ra ko kay diya mapokus sa tunga nilang duha. So karon ato nang hatagan og 15 minutes nga rebuttal speech ang atong pinangga nga igsuon nga magtinibati gikan sa Jerusalem Church of God 70 sanctified nga mao si Miss Genevieve Papil Liero atong papagan. Okay. Now, Lilia ang balaang kasulatan. What's the difference between Nazarene and Nicene? Ang Nicene Christianity, mao ni ang na-develop ni Constantine the Great nga naman tungod ato mga Sadducees nga nag-betray kang Ginoong Hesus. Mao na siya ay nakig-abin dito, meaning ang Roman Catholic Church is a mixture of Christianity and pagan. Ano man, kanang mga 10 lost tribes na influence sila sa mga practices sa Babylonia. Kaya pag-anit yan ni Ginoong Hesus, daghan kayo ang mga influences. So mauna sila, no? There is a difference between Nazarene and Nicene. Tanawan ninyo, kay Sabadista ang Nicene, whereas kani, na-develop lang siya sa Nicene Creed, nga, dito no, sa First Council of Nicaea. Next, okay, again, kani siya, mao niya ang misakay sa mananap na mapintas. Mao ni nga babae ha, wala ninyo nasayran nga there are two contrasting Next week. woman. Revelation 12 and Revelation 17. Ang Revelation 12, mauna ang babae. Ang saan itong babae? Iglesia. Okay? Iglesia nga nagsulot nga ang iyahang tiil na ay bulan, na ay crown of 12 stars, nga in the Old Testament no na ang mga apostolis o bunit sa New Testament mauna ang mga apostolis. Wala na nadugangan ha, ikagsumpay ni Simon Peter 12 stars na gisuot. Mauna ang di-persecute, mauning Nazarene. Di ba na po ha? Nicene Christianity. Nga naman, dinala man nila ang Father, Son, Holy Spirit, which is Trinitarian, mali, base sa kung explain kagaina. Kani siya, mauni ang nagkaanam kagamay, kay di-persecute. Kani siya ang Nicene Christianity, mauni ang nakig-abin sa Roman Empire. Gidala siya politically kay gamhanan ang Roman Empire. Hinumduman nato ang nagpatay kang Ginoong Hesus, Roman Empire. Kaya nga naman, kung Hudiyo pa, gibatong ta si Ginoong Hesus. Pero Roman system, crucifixion. Gibitray lang siya. Pero ang nag-verdict ang Roman Empire. Hinuunaan ninyo, kung basahon nimo, duha ka contrasting church. Ako naging kagay na, Revelation 12, ang Revelation 17, mauna ang church. Basahan pa mo ha, Revelation 17:6. Og nakita ko
o ang manulunda nag-ingon ka nako nganong nahibulong ka igaingon ko kanimo ang tinago sa babae o sa mananap nga mapintas take note ha walay di ang mananap mapintas male gender whereas ang woman is she feminine ni sakay ang woman or church wag ka nang dali hikalap mo nga naman gidalaman siya hunahunaan ninyo basahon ninyo tanan ha. Okay. Ang babayeng bigaon nga naglingkod sa daghang katubigan. Unsa ang katubigan? Versikulo 15. O nagaingon siya kanako, ang mga tubig na higit-an mo, mao ang ginalingkuran sa babayeng bigaon, mao ang mga katawhan, panon sa katawhan o sa mga nasud o mga sinultian. Meaning, ni-occupy ang Roman Catholic Church entire world, deceiving the nation. Sa ako nang gingon kagaina, nagsulog siya o kanang baba katong scarlet and purple. Wala may laing church ani. Again, dili lang empire ang naglutos. Nga naman ang empire, padala man na siya religion. Magdala niya ang religion sa Katolik. Ma'am Jen. Siya ang nag-implement. Parehas Ano, pagkaruno, kung gobyerno na gani ang moingon, gamhanan ang gobyerno nga magpa-implementar. Maunay na hitabo sa una, na na-implementar ang mali. Dili man sandig yun. Si Ginoong Hesus, sa badista gid siya. Pagtungkod niya sa kanang iyahang iglesia, sa badista siya. Si Apostol Pedro, dili pod siya ang bato nga ginganlan diha sa Mateo 16:18. Tanawan ninyo ha. Okay. Sa ako nang gingon kagaina ha, balik ta diri. Church of God, kung unsay giwali ni Apostol Pablo sa naa siya diri sa Jerusalem, Church of God, mao kang ipawat katong iglesia sa Judea, Jerusalem man to ang iyang pasabot. Kung unsay iyang giwali diri sa Judea, sa Jerusalem, mao sa iyang giwali. Saan na ato siya dito sa Roma? Okay, so Church of God, isod pod. Ingon gani si Ginoong Hesus, Lucas 24:47, ang paghinusog ang pagpasaylo magsugod sa Jerusalem. Nganong mabalhin man, daghan kayo ta og prueba. Okay? Si Samuel nag-ingon, sa pag-abot sa panahon, magatukod ka o usa ka balay alang sa akong ngalan. Church niya, o tukuron ko ang trono sa iyang gingharian sa walay katapusan. Kung tunganan sa tiil ni Ginoong Hesus sa Jerusalem. Kung wala pa siya nanisaka dito, dili man na siya nagpundo. So, ngano mabalhin man ang trono nga iyang mana man niya, pamana niya, ano man. Ingon sa Genesis dito, si Abraham, gisaaran, nga maoy manununod sa Kanaan. Man ang Kanaan, Israel. Unya ang mga nasod na panalanginan. Karon mabalhin kay Gruma, dili kay nga naman, panulundo na nga dayon. Ingon ang Galacia. Walay Hudiyo, ni Grasyahanon, walay ulipon, ni Bili ulipon, kitang tanan gipainom sa usa ka espiritu. Nan, kung kita iya ni Kristo sa pagkamatod, kaliwat kita ni Abraham ug manununod sumala sa saad. Again, unsay saad? Manunod sa Kanaan. Maapilay sa Roma. Hunaa kaayo sa makadaghan. Hudiyo ug Grasyahanon, manununod kang Abraham. Walay pagkabalhin kay gingon sa balang kasulatan, ayaw pagbalhina ang karaan nga muhon sa yuta nga gibutang sa imong mga amahan. Daghan kay gingon dinhi, Isayas sa 7, sinati nato nga bersikulo na ang bata nga matao sa kalalaki, ang iyahang itungtong sa ibaga, ang iyahang ngalan magtatambag Diyos nga magkabagahong amahan nga walay katapusan. Next, sa kauswagan siyang kagamahanan o sa pakigdait, walay katapusan ibabaw sa trono ni David. Next, Jeremiah 33:17. For this is what the Lord says, David will never fail to have a man to sit on the throne of Israel. Roma, dili. Next, sa diha na ibihag ni Nabucodonosor ang mga katawhan ng mga Hudiyo, dito sila sa Babylonia. Lingon ang galang kasulatan. Salmo 137, 5-6. Wala sila sa Jerusalem, na sila sa Babylonia. Kung mahikalimot ako kanimo, O Jerusalem, pahikalimti sa akong tuong kamot ang iyang pagkabatid. Papilita ang akong dila sa akong alingagngag. Kung
kung ako dili mahinumdum, kung ang Jerusalem dili ko palibihon, ibabaw sa akong dakong kalipay. Next, Matthew 5:34 to 35. Apan ako nagaingon kanimo nga bisan unsa nga pagkaagi dili gid ka manumpa, bisan tungod sa langit kay mao ang likuranan sa Dios, bisan tungod sa yuta kay mao ang tungtunganan sa mga tiil, bisan tungod sa Jerusalem kay mao ang lungsod sa dako nga hari. Mabalhin dili again pamana na ni Ginoong Hesus kay giilog na sa iyaha, giilog sa mga kawatan, giilog sa Roman Empire. Sila ang nagpundo diha, gipatay nila sa Ginoong Hesus, pag-ana niya siya mo lingkod. Again sa kanang ingon, walay pagkabalhin ang giingon sa Lucas 1:32 ug 33, og siya maghari sa balay ni Jacob sa gihapon ug ang iyang ginharian walay katapusan. Next, Brian Manayon, ang ingon shout sa out. kanang ingon dahina, Brian Manayon. walay hudiyon ni ulipon, ni dili ulipon. Next, atong ipamahayag no nganong di ba sumpay ba sa among ang ngalan Jerusalem, ako nang ipamatudan ha nganong walay pagkabalhin Jerusalem. Glenn. Church of God, 12 texts in the Bible. 5 Seventh minutes. day. Okay, ang seventh day atong ipakita kung unsay kamatuoran nga ang balaang kasulatan wala na siya nag-isgot mahitungod og lain nga adlaw. Okay, ana man gud ni siya sa panahon ni Abraham, mao ni ang mga kasuguan. Na ay kasuguan nga gihatag kang Moises nga additional. Na mabasa sa Galatia 3:19 to 3:17 to 19. Nakasuguan nga gidugang. Kaning kasuguan nga gidugang, mao ni ang katong nawala sa pag-abot ni Ginoong Hesus. Pero kani siya nagpabilin, ingon ta, kung kita iya ni Kristo, nan sa pagkamatuod, kaliwat kita ni Abraham, kung manununod sumala sa saad. Then therefore, kung sa iyahang kasuguan nagibantayan dinhi, mao po'y sundon. Nga naman, ang kang Moises mauni ang naduga. Uni, Fiesta. ayos. Kaning Roman Catholic Church nag-yes ng fiesta. Shout out niya. Mga kaigsuhunan, ang Feast of Silang Kasulatan, Feast of Tabernacle, Feast of Pentecostes, Feast of Trumpet, Feast of First Fruit. Pero sa pista sa mga Katolik, pista na sa mga Babylonia na ilang naawatan. So, meaning, kani siya, pero kanya siya, kung walay bili namang gani ang piyesta, nga gitudlo ni Ginoong Hesus, kay nabismit man ang mahitungod sa iya, siya man ang trompeta, siya ang messenger, no? Sa mga gospel ni Ginoong sa iyang amahan, siya ang tabernakulo, kay mo puyo ang Holy Spirit sa atong lawas, mao ni ang nawala, nga naman, mao ni ang shadow ni Ginoong Hesus, landong sa lawas ni Kristo, ang kanang meat and drink offerings, animal sacrifices, di ba, mao na siya. So sa ato pa, ang kanang dietary law, dili man na siya kasagawa ni Moises. 3 minutes. Nga naman, sa panahon ni Noah, kabalo na sila, nga naay hugaw nga makaon, o hilog nga makaon. Okay, next. Okay, atong tanawon ha, ani siya. Kanang ilang ipanghambog nga Acts 2 kani ano naman yun? Sorry ha. Dorot lang tayo lang tayo. Dorot lang tayo kanyang Okay, time ko sa kadali ha. Hindi na siya makuan, dali lang ha. Okay, ako lang siya iiwan ha. I hope na mo ano siya. Okay. Time po sa kadali. Wala siya dito. Wala siya. Actually, daghan tayo taog mga pero wala na po siya nakita. Okay. Si bro. Kani? Sa kayo. He that regarded the day. Isa rin nakaadlaw ha. Because kung may grammatical structure, ang day, ang basta sundan na siya. Isa rin nakaadlaw, that refers to 7th day. Okay? Kani? 2 minutes. Kani? Hebrehanon 4:4 Ana ni siya? Okay? Transparent na ha? Iyon sa Ginoong Hesus din si Pablo. Again, he limited a certain day. Meaning to say, nag-appoint siya a certain day. Iyon siya, today after so long a time. Meaning to say, nagtutlo siya, maura gihapon nga adlaw. Kung saan ang gisulti dito sa Hebrehanon 4:4, about na siya sa 6 days. So meaning kani siya, teaching the same day. Same day that was given before. Na naman, ang yabi ang conclusion, there remaineth
a rest to the people of God. Meaning to say, the seventh-day Sabbath remains for the people of God. So, tanawa ninyo, tanawa ang conclusion. Lisod po ang conclusion mo complete sa iyahang explanation. Dili siya 1 complete. minute. Mana? 1 minute. Okay. Dili ni sa Kani siya, kani pasabutan niya, mao niya akong gingon kagaina. Di ba, may naman mo, wala na ang Sabbath days. Ang pasabutan niya, kato nang nawala, kay ordinance na siya, writing na ni Moses mismo. Baka kung gisubol siya sa imahan, mao niya ang nawala. Walay labot ang katong seventh day. Kay sa ito nag-ingon, Memorial of God Creation. Long a time na, pag-anhi ginag Jesus, wala ni question sa iyang mga Hudiyo. Kung mali ang iyang gibantayan, bayan ang mga Hudiyo, mali ang gibantayan. Pero wala sila nag-question. Ang ilan ang gi-question kay kapag mga, ano mo to sila, no? Sige sila pamatay ni Jesus, di, awahag kita na niya makabira. Ningon si Jesus na, di-allow niya o pagkuha o mga pagkaon. Pero wala ko siya ningon nga gi-change niya. Time Ningon lang siya. is over. Okay, thank you. Miss Papiliero, sa imong presentation, rebuttal speech. Din, ipahimugmatan nimo ang tanan nga angay pahimugatan sumala sa tema nga imong ipamatudan. shout out sa So, karon viewers. atong tagaan og 10 minutos sa Roman Catholic Church Alegria, barangay pinaagi ni Mr. Paul San Pablo Alima municipality of na mao ang buhatag ng cross-examination ngadto sa presinto. So atong welcome atong tanaw na oras. Time starts. Si White, membro ni siya ni Dagir. Sa gyapon ka apam. Thank you, Mr. Moderator. Isip afirmatibo, doon ako'y katungdanan nga ipangutana ang akong presentasyon. Madam, paminaw. Takaraha Arman siya. Matod sa Grolier Universal Encyclopedia, Volume 5, page 106. Catholic Church, the Divine Society founded by Jesus Christ. Unsa may imong nadungog? Small sa Katolik. Ngaon sa ang Katolik? Founded by Jesus Christ. Very good. Okay, wala pa ako may mutubag, di ba? Pero basahan ka mo din sa inyong kaugalingon nga libro. Unsa yun ang din sa inyong kaugalingon nga libro? Okay, basahan na ko ha. In fact, in this one and only Church of God, its very beginning, there arose certain roots which the apostle strongly censure as damnable out of Nicene Christianity. Pero ang unang yung mga Kristyanismo, mao itong Church of God, nga mao ng Nazarene. So, that's, inyo ni kaugalingon? Kategism. Dili lang kanina page 236, page 817. Yes, shout out Warren LP. Sunod ka pangutana. Arnold Valdiso, shout out. The World Almanac and the Book of Acts. Roman Catholics founded by Jesus. Unsa imong nadungog? Founded by Jesus according to Roman book. However, kinahanglan ka makabalo nga nagsulti na gandaan si Apostol Pablo, Galatia 1:8. Bisan pa kami, manulong dagikan sa langit, magwali na dili o yun dinhi, patunglo siya. Kung sa manang Roman Catholic Church, wala ka nasulat diri. Kung sa gingon, ipatunglo. Kini sa may labaw, anghel or dead, kung gisulti na diha, dili mo mag-bow down. Mabuto nang sa una gipamatay sila no, nga naman dili sila mo-bow down atong Roman gods. Same anak karon ang mga katawhan nga Nazarene, ang Church of God mao'y gipamatay. Ayaw pagtuwa na kayo na nasulti diri. Di nga dili sa inyong katikism gihapon. The Old Testament and the Old Testament is an indispensable part of the sacred scripture. Aning Church of God mao ni ang daughter of Jerusalem, the daughter of Zion. Whereas kanang Roman Catholic Church, daughter of Babylon, daughter of Carjan. Tanawa ganina na. Diba, mo naman dito sa Old Testament no. Next, naadyo ni Next question na. Unsa pangutana na? So nadungog nimo nga ang
Roman Catholic itukod ni Kristo according sa ebidensya. Lahat na dugog dito nimo. According sa reference nga dili wa mo palablong dire. Ay wa pa ko na mga sister. No. One minute question man. Oh, sige go. Nadungog nimo nga ang Roman Catholic itukod ni Kristo sumala sa libro. Sister, Yes, nadungog na ko. nadungog nimo. Ah. So nadungog nimo kinsa may nagtukod sa Roman Catholic sumala sa imong nadungog. Nadungog na ako, permanente pero sa akong tubag nimo, sumala sa nadungog. Di. No. Ikaw si Manito, ang pagkutana, Ah. kinsa may nagtukod sa Katoliko sumala sa imong nadungog. Sumala sa nadungog nato. Kinsa? Pero ang atong pangutanan di. No, patubag ako. Sumala sa nadungog. Nga ba na diri sa balana kasulatan? Okay, Iwan ka ha, objection mo na ka, ako Ang pangutana, Ako ang mga time. Object ka ni. No, 1 minute. Okay, now, sa Give objection. me my time, moderator. Natay objection no period. Moderator's time. Ang akong pangutana kay iya mang nadungog. Ang akong gibasa. Sumala sa imong nadungog. Kinsay nagtukod sa Katoliko? Very simple question. So the question is very specific. Please answer. Okay, the answer na kanako ko na. Insay na ba? Dala siya ano so bisan pag mention ni sulti. Ako pong pangutanan diri sa inyo. Objection, 1 minute to Moderator. answer. May question? No. Kapalo lang kita. Objection. No. Mula ba sa Biblia? Basa Yes, ka. Moderator, objection. Catholic Church. Basa na ko ha. Ang- Ignorance of the scripture. It's Person na ignorance of pangutana. Christ. No. Tao ba? Ignorance of the Okay, no. scripture. Okay, no, sa Ignorance of pangutana. the scripture. Ignorance of Christ. Ayaw. Sa dito tingin sa mga kasalatan. Church of God. Walay Moderator, point of Jerusalem order. Church of No. God. Seven Moderator, days objection. fire. Walay langis sa ana. Niabot man na dinhi sa Pilipinas tungod na kay Globus ko ni. Imagine na ang 1,260 years. Naanas mo lang kasalatan. 1,260 years na paglutos. Kinsa naglutos? Papa C. Moderator's And the time. Roman Moderator's Empire. time, please. So what is your objection, Mr. Alima? Ang akong pangutana person kay iya man kang nagdungog akong gibasa. So ako pangutana kinsay nagtukod sa Katoliko sumala sa nabasa sa ebidensya. Kaya nga atong debate according to the Bible and reference man. So according sa referensya, kinsa may nagtukod sa Katoliko sumala sa imong nadungog. Tugan lang ko sa tinuod. So ang pangutana, kinsa ang nagtukod sa Katoliko sumala sa imong nadungog? Answer. Nadungog na po nimo akong answer. Wa pa ka mag-answer. Mingan ko nadungog lagi nato nga si Kristo ang nagtukod. Pero adali lang. Mga kaigsuonan ko diha sa Ginoo. Mutuo na lang ko ana bisag wala diri. Inyong kaugalingong ignorance of the scripture. Ignorance of Christ. Mao ko na nga dili ka magdugang, dili ka magkuha. Sumala sa Biblia. Nga naman, kung dugangan ang hampa. Kung kuhaan nimo ni, kuhaan ka sa right to enter or to eat the tree of life. Kung sa gibuhatin niyo, magdugang. Mamakpak mo? No! Basta nga ang Biblia. Dala siya unotso. Time of answering is up. Anghel gikan sa langit. Next Danaw question. diri. For next question. Ipakulo siya. Time of answering is up. Next question. Sunod na pangutana. Dinhi sa Philippine history, sinulat sa mga banggiitang historyano na protestante, niingon dinhi, the greatest legacy of Spain to the Filipino people is Christianity, especially the Roman Catholic religion. This religion was Asian in origin. Paminaw, sister. Being founded by Jesus Christ in Palestine. Ang pangutana, nakadungog ka ba sa akong gibasa? Okay, objection moderator. Pag-present ko kagay na sige siya lakaw-lakaw. Karon nga nagtanaw ko diri sa akong kwan, i-object. Barugi o kung saan mo gisultan Mr. Alima. Ayaw himuang namutanaw na ka sa sa uban pero ikaw dito ka sa imuha. So, kinahanglan na nimo. Bantayat mo kaugalingon kung saway ka sa uban. Counter objection. Mr. Moderator, balik ko sa pangutana. Sumala sa akong nabasa nga imong nadungog kay naminaw man kaha ka kinsa ang nagtukod sa Katoliko sumala sa lain na usab na ebidensya nga akong gibasa. Kinsa? Please answer. Ang tubag. Linya ba na siya? Apostolic succession ha? Church of God sa Apostol Pablo, nga nung lahi
Objection, Mr. Moderator, No, for no, not no. responding my question. Okay, excuse me for I repeat my question, I repeat. No, no, no. 1 minute po ako yung matubag, Mr. Alina. Nag-object ko. No, no, no. No, no, no. Right 1 ako. minute po, Mr. Right Ria. ako mag-object. I have the right to speak. I yes. have the right Yes, to may answer. have- I have 1 right minute is to- my time, Mr. Alima. Object. No. Ano kung bakutan na balik Wala, ko na? wala di-acknowledge sa moderator. Moderator's time. I accept the objection. What is your objection, Mr. Alima? For not responding my question. My question is very clear. Kay nitubag man sa gaiya ko nung nadungog. Sumala sa imong nadungog sa Philippine history. Nagisulat sa mga dili katoliko na historian. Balik ko na magbasa ha. The greatest legacy to the Filipino people is Christianity. Especially the Roman Catholic religion. Palihog sa po, Mr. This religion was Asian in origin, being founded by Jesus Christ in Palestine. Kay mitubag ka man nga imo ni nadungog, kinsay nagtukod sa Roman Catholic religion sumala sa imong nadungog. Klaro ha? Kinsay nagtukod sa Katoliko sumala sa imong nadungog. Ang akong gustong ipatubag, kinsang tawana sumala sa imong So, nadungog. Imo answer, man ni nadungog. please. Philippine history. Sumumpay diha kang Apostol Pablo, dili. Mr. Moderator, apostolic succession ka ha? No, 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 Mr. Objection Pablo. again, Mr. Moderator. No, no, no. For not Paisurahan responding my ko. question. Again, nadungog na to. Philippine history mong ibasa. Philippine history. Pero si Apostol Pablo, apostolic succession ka. Mr. Moderator, nakita na to. Apostolic succession, nilahi mo. Niana mo dito. Giimo nang gitubag kagay na asa gitubag ang iglesia ni Ginoong Hesus. Gayang gitubag. Pero sa liman, manong mabalhin man sa Roma, manong itakutan naman na nimo, manong igit man nimo sa kuha, difference man na, tao ang magbuhat. Biblia ka mo balik. Kay kaning Biblia, walay nakulang. Kay ang baba sa Ginoo may nagsulti, ipadako na to ang balaang kasulatan. Kay mao niya ang pulong sa Diyos na walay nakulang. Isaias 34:16. Ang tibok ang kasulatan gibugna sa Diyos nga may kapuslanan alang sa pagtudlo, pagpadlong, pagsaway, pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Diyos mamahingpit. Nga kasunod, kang Apostol Pablo, naon sa ninyo ang pagkapos ng Moderator's time. Point of order. The question is, who founded the Catholic Church according to other reference? According to other difference gani, unya ka na ang reference ni Subay ba diha? Wala oy. So, mo na Sa ako ng itubag. tingon, complete. So, mo ito itubag, Mr. Alima. Oh, itubag Next na po. question. Church of God. Dinhi sa libro sa DepEd, kay maestra manggod ka, dinhi sa batay sa basic education curriculum sa third year, matod sa libro sa DepEd, nag-ingon dinhi, ang simbahang Katoliko, sangay ng Kristyanismo, ang relihiyong itinatag ni Jesucristo noong unang siglo. Nadungog nimo? Nadungog? Kung imong nadungog, kinsa sino ang nagtatag ng simbahang Katoliko ayon sa DepEd na kung saan ikaw po ay under sa DepEd as guro? Dili gyud mo maturugan ang imong gidaladala. Naaraw na isang Christianity. Christianity. No, no, no. Ano ni siya? Kani. Libro sa DepEd. Christianity, di ba? Mr. Moderator, Okay. objection. Okay. Ang atong pangutana, ang libro sa DepEd, Nana di itong libro sa Kumagang pangutana, matod sa libro sa DepEd, Oh. ang simbahang Katoliko, ang simbahang itinatag ni Jesus noong unang siglo. Naminaw man ka. Naminaw mo ka sa Galasya 1. Ayaw sapaw, kinukutana ko. Kapila ka na Nagutana sa ko, objection moderator. kinsa Kapila ka na sa nagtukod sa objection Katoliko, moderator. sumala sa Objection libro sa moderator. DepEd. No, no, no. Objection moderator. Kung ako yung object nimo, di na kabuhonong. Ako yung nang na-object man, dapat counter-object ka. Nagka-project gani ko. Oo. Oh, ningon Karon, sa ito ihatag sa ha. moderator ang sao, kaya Oh, mag-wrong siya. anak ko abel, kinsa may labaw. Biblia or kanang DepEd. Sa ako nang gingon ha. Kung ikulog lang ko sa DepEd, tungod anak, imakulog. That's a way of persecuting the true Church of God. Maunay may tabuon niya sa Mr. Revelation Moderator, 13:18. No, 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 no. May istorya ako. 1 minute ako time. Revelation 13:18, 666. Mauna ang Sagasa, nagkaka sa inyo ang karon. Ang pagtuog, ang Adto naman sa buhat sa mga 66. kamot. Mauna ang kaitabo ninyo. Ana. Na what an ninyo kaldiro. Balik, Ikulog di mo na- ninyo ang kaldiro na mo. No. Tinahanglan mo makabalo sa false Christianity. Nga naman, maunay gisak na nagsakay siya sa mananap na mapintas nga mawang Roman Empire. Wala na may Objection. lain na Roman Empire. Ganong na Wala maestro may lain taon doon?
Unsa man ka? na maestra ko. Pero dili ko musulod na anak ko unsa na diha. Dili ko musulod. Objection, hilom lang. Nawag sa kagay karon. Kamay na kay kalibutan. Dili na mo to sa Bible. Sir, Totoo din na. objection ba? No. Ipadako na ako ang pala kasalanan. No. Tingog sa tao. Moderator style. Tingog sa tao. Moderator style. Tingog sa tao ninyo karon. Mr. Mr. Aliba. Debater. Pero sa na itabo. Mr. and Miss Wala siya. Debater, point of order. Moderator's time. Okay, dili lang ko magbayas, Mr. Moderator. Ay, Kapilat na dili siya ko na bias. pinatay na. Kapilat siya na object na Order. tayo na, object mo, dili niyo pa munaon. So- Tanawa ang fairness. Fairness is a fruit of the Kanira nga debater ang gusto. Tanawa yung pagalitan. Muna na itago sa mga eskriba, mga parisiyo sa unang panahon. Sige silang tanaw ang Ginoong Hesus. Time of presentation is up. So, moderator's time. Para sa kahapsay, taniwala sa naglagubo ninyo mga pagbati duha. Sumara sa inyong gikasabutan nga during sa cross-examination na ay objection o counter objection. So ako nagpaabot ko kung na objection, kung na counter objection, ato ng tagaan o pagtagad. Mao na nga dili magsapaw ang duha. Kay maminaw man ko kung na objection, maminaw po ko kung na counter objection. So ang ako lang abotong kamo dito sa tema nga inyong gisabutan o inyong gipirmahan. Mauna nga during sa cross-examination ang talikod, dili na natay nga ang mangutana mamahayag o niya magbalos-balos mong duha na time allocation nga atong sundon. Pila na lang ka oras, minuto time given. Time na sa cross-examination. So atong papakan ang nag-cross-exam. So, niini nga punto, musunod ang 15 minutos nga rebuttal speech sa Roman Catholic Church pinagi ni Mr. Paul San Pablo Alima. Salamat, Mr. Moderator. Salamat po, Madam No, nga nakalisod yung kagtubag sa pangutana nga simple. So, sa akong 15 minutos nga rebuttal, akong presenta ang akong presentasyon, akong gipangutana ka Madam. So, iya ko gisuroy-suroy bisag asa. Dili siya responsive sa akong pangutana. Pero malipay ko o nalipay po mo nga nakaangkon gud siya. Akong gipangutana kaganina sumala sa Grolier Universal Encyclopedia, klaro man din nga mabasa kay imong manggipirmahan nga kini nga debate pamatud-ang sa Biblia referensya. Iya man ang gidawat. Kung ako pa-teacheran di ko ni papasaron ba? So pakiro man sa magtutudlo. Wa ka sa saya po magatutudlo kay himuon ko ikaw karon na estudyante. Matod sa Grolier Universal Encyclopedia, klaro na ang nagtukod sa Katoliko si Kristo. Dayon sa gipirmahan nato sa atong kasabutan, mosugot ka na kining debateha, pruebahag referensya. Mo ning akong gipangutana kining libro, di man sa Katoliko, libro man sa kalibutan nga gisulat sa mga batid sa kasaysayan nga ang Katoliko tinukod sa atong Ginoong Kristo. Dayon ang utana ko kanimo, naminaw ka ba sa akong gibasa? Nito ba ka? Naminaw ko, Brad Paul. Sumala sa imong nadungog, kinsa may nagtukod sa Katoliko? Mitubag kang si Kristo. Sa ato pa, naadi ay ebidensya na si Kristo ang nagtukod sa Katoliko. Di lang yun kabudawat, kay mapildi man ka. Kaya imong Jerusalem Church of God, 7075, di man na tinukod ni Kristo, o muangkon siya sa ebidensya nga ang Katoliko tinukod ni Kristo, mapildi bangkaruta siya sa debate. Kung ang kutob sa iyang mahimo, mubalipad yun siya sa ebidensya. Sama ba sa usa ka tawo
Miingon ang tao, walay adlaw. Kung ang tao moingon walay adlaw, nagpabalito ba ka na sa kamaturan nga way adlaw? Ngano moingon man siya nga way adlaw, nahapit pa gani, maliki ang iyang agtang sa kainit sa adlaw. Morapod ni si Madam, mura nig uwak, nga di sanaan na ebidensya, magpawawa. Pero sa imong pagpamalibat sa ebidensya, nga Iglesia Katolika tinukod ni Kristo, di sandili nimo kinidawaton sa kinasingkasing ang nagbuntaog na ebidensya na ang Katoliko tinukod ni Kristo, dili ka na makapaimbalido sa kamatuoran. Kanang imong gituohan nga Jerusalem Church of God mo na tinuod nga Iglesia. Kaysa ako nang giingon iyang gi-affirm nga kanang Church of God, Seventh Day Sanctified. Again, ang Konferensya General sa Amerika niadtong 1931 nagtigom og gibutuhan nga si Andrew Dagger padtuon sa Jerusalem in order to establish a church in Jerusalem. Sa ato pa 1931 pa mo, Madam, nakaabot sa Amerika. Whereas ang simbahang gitukod sa Jerusalem, gitukod ni Kristo. Og miingon sa sayang apostol, ingon nga nagpamatuod kamo sa Jerusalem, kinahanglan nga mo adto kamo sa Roma, and according to the world history, the headquarter of the church founded by Christ were established at Rome. Mo nang naa karon ang sentro sa simbahan ni Jesucristo sa Jerusalem. Dili kay gikan sa Amerika niadto sa Jerusalem o sa Jerusalem ni padong sa Pagadian. Aron ihirehistro ang Jerusalem Church of God Oktubre 23, 1981. Wala kay nahagpat nga mga ebidensya. Mao nang ang imong presentation bisan asa na lang mo padong. Moadto naman sa Santo Papa 666, moadto naman sa mga pista, moadto naman sa Nagpapahulay, moadto naman sa Trinity, moadto naman sa Nicene Creed. Murag manok na nagsalimuang wa katuod sa pugaran. Naglaro ang atong subject matter. Imong katungdanan ni ining maong debatiha na iresolba nimo nga kanang narehistro ni atong 1981 tinuod na ni Kristo. Amigo, maing hapon bro. Mo nang gisuklan ta kay ini ngano man aron ibulgar sa publiko. Navik. Nga kining argumento is fallacy of imaginary conclusion. Mura ka nag-imagine ba? Kini among Church of God, Church of Jerusalem mo na gitukod ni Kristo. Nag-imagine ka, walay pamatuod sa realidad. Ang Katoliko na aman. Lawrence Garcia, maing hapon. May wag ganina nga sa Jerusalem gitukod. Sakto na. Di na debatable. Pero sa may giyon sa balang kasulatan. Mateo 21, versikulo 43, kung sa may giyon sa ato Ginoo, ginawa na giyon na. Sultihan ko kamo. Isa kisultihan ang iyang masusunod nga ang gingharian sa Dios. Kung sa maning gingharian sa Dios, mo nang iyang simbahan pagakuhaon gikan kaninyo kato Mahudiyo kato sa Jerusalem o igabalhin sa usa ka nasod. Ibalhin dai sister. Wa ka kabasa ni no? Nakabasa ka, pero ano mo sabta? Wala mo sabta. Igabalhin sa usa ka nasod nga didto mamunga og mga bunga. Unsa maning nasura di ni pagadian. Dili ni pagadian sister. Mamunga gud og daghang bunga. Kus ani ng bunga pila ka buok. Gamay ra. Sumala sa balaang kasulatan mamunga sa daghang mga bunga. Mao nang ingon nga nagpamatuod kabukanako sa Jerusalem, kinahanglan magpamatuod kabukanako sa Roma. Kamo inyo mag-bypass ang Roma. Dito mo Jerusalem to pagadian. Naunsa naman yung taon, wa mo mahapit og Roma. Ato sa Roma. Nga naman, kay magunsa man sa Roma. Roma Kapitulo 1, versikulo 6 hangtod sa 8. Kamong mga taga-Roma, gimahal o gipangga kamo sa Dios, gipili kamo ngayang katawhan. O diha sa Roma, ang pagtuo
himon in katanggilitay in hulo tukusmo. So na ang compound word na katahulos. Nga ang Roma di ay ang gamiton nga sentro nga ang Kristyanismo mukaylap sa tibuok kalibutan. Mo nang sakto ang Katoliko. Gikan sa Jerusalem, niadto sa Roma, o diha sa Roma, gipamatudan sa kasaysayan na ang headquarter sa tinugod ni Kristo dito gi-establish sa Roma. Palakpakan nato Ginoo. So ang imong iglesyang gipasakupan na narehistro niadtong 1981 dili muhaom sa roadmap sa simbahan nga naa sa balaang kasulatan. Kay wala mo'y record nga gikag Jerusalem niadto mo sa Roma, niadto mo sa gikan mo sa Amerika, niadto mo sa Jerusalem, pag Jerusalem niadto mo pagadian. Nangaon sa aming tao. Gibaypas man ang Roma. Nag-ingon ang Ginoo nga adto mo sa pagadian, o nag-ingon ng Ginoo nga ingon nga nagpamatod kamo kanako sa Jerusalem, muadto kamo sa Roma, nganong wa man mo simbahan sa Roma, nganong niditso man mo sa pagadian. 1981 pagin mo natukod, maguwang pa ko sa inyong simbahan, sister. Kaya natao ko 1974, manghod na ko ang imong simbahan, tapos mo claim ka na tinukod ni Kristo. That is fallacy of imaginary conclusion. Di ta mag-imagine din So akong di pamatudan even ang libro sa dipit. Maura ni ang teacher sa dipit nga magsupak-supak sa libro sa dipit. Giklaro sa dipit nga ang simbahang Katoliko, ang relihiyong itinatag ni Jesucristo sa Jerusalem noong unang siglo. Pananglitan si Madam maghimog lesson plan, ginamit ang libro sa dipit. Kung sumayan ito ba nga ang simbahan sa pagadian? Ha? Monang Madam, niining atong debate, hinaot mo uli ka sa inyong panimalay nga hinlo ang konsensya. O hinaot, Madam, gi-advise na ko nga magpalawom ka sa imong pagtuon sa kasaysayan. Ayaw pag-imagine. Hindi man ta din Para na ang nahilo sa Cebu. Nga mag-imagine ta. Joseph ba? Ang ato ay dapat guided sa makamatuuran kung ebidensya. Ay, God. Nga bisan ang saon ka ng Jerusalem Church of God 7075 nga narehistro sa Pagadian Oktubre 23. Wala na ebidensya na gitukod ni Kristo. Ako na giklaro din is watching mayong hapon dia. nga wala na ma-align sa roadmap, sa history, sa simbahan na gitukod ni Kristo. Ug miingon pa siya nga sila kuno tong gilutos sa unang 3 kagatusan ka siglo. Pero wa siya ebidensyang gipresentar. Fallacy of imaginary conclusion ang tanang presentation ni Madam niining mong debate. 1 minute and 45 seconds. Pero akong gipamatudan nga ang Katoliko ang gilutos, ang simbahan nga gitukod ni Kristo, walay landong sa iyang paglawig sa laot sa kasaysayan nga nahanaw kay gipanumpaan kini ni Kristo igusum pobiskum sum omnibus dibus osque ad secula seculorum. O pananiya kining simbahan nga yang gitukod sa Jerusalem nga gilupay sa Roma o gipakaylap sa tibuok kalibutan pagaubanan kini sa Ginoo sa tanan nga mga adlaw sa iyang paglawig sa laot sa kasaysayan. Mao nang kaming mga Katoliko nituo kami sa Ginoo nga siya nagsulti sa tinuod. O ang pag-exist sa simbahang Katoliko mong bugat na prueba na ang Ginoo wala kay landong siyang pagpamaka na kining simbahan nga Katoliko mong simbahan na iyang gitukod sa Jerusalem niadto sa Roma o nakaabot sa Pilipinas niadtong 1521. God bless, mayong hapon kanatong tanan, hinaot, panalanginan kita sa Ginoo niining mong public debate. Ug mulikon ang atong pagtuo nga Katoliko. Palakpakan natin. So daghang salamat
Mr. Paul San Pablo Alima, sa imong rebuttal speech, sulod sa 15 minutos. Before ang cross-examination, ikan sa Jerusalem Church of God, Seventh-day Sanctified, buot lang nako nga ibalik ang ilang gikasabutan. Nga during presentation, walay panghilabot si Bisan Kinsa apil ang moderator. Bisan pa og argumentum ad hominem. Dili ako mangahas sa pagsupak sa ilang gikasabutan. Pero sa tanang debate nga akong gimoderate, mga dialogue, naningkamot ko nga dili bias o ako ka nagibuhat. Pero ang usa sa mga magdidebate, nakadugog ko nga bias, a fallacy of non sequitur. It does not follow. Kaya naningkamot ko na sundon ang ilang kasabutan o diha kumuagi, bisag katoliko pa o dili sa ilang gikasabutan. So, daghan ang mga fallacy according to argumentation na debate ni Africa. Daghan po ang mga argumento. Mauna, nga hope, nga kita, nga naminaw, maka-decide o mga kapon tungkol kay dili man kini panagbangi, panagtigi sa kasing-kasing kundili sa rason, dili sa koraton, dili sa kasing-kasing. So, ako kining ipadayag para mahapsay ilabi na panahon karon sa cross-examination. Nga kung pananglit, agi question 1 minute, kung niyawa pa moabot ang 1 minute, gusto na niyang patubagon, so iya ka na nga jurisdiction. Kung mutubag, so kinahanglan nga 1 minute. Pero kung gusto siya nga mag 1 minute before ang iyang question, pwede siya maghimog premise before ang question aron musubay sa usa ka minuto matag pangutana. So manghinaot ako nga ato kini na klaro nga ako igo lang nagpatuga ug adunay pangutana before ang cross examination ug sa kunoy sunod human sa mga summary. Siyempre magkumustahay human sa summary. Pero daay nangutana kung pwede ba daw mangutana ang tagagawas. Ug ako giingnan nga basig na ay pay oras sa open forum, pero i-address ninyo kung asa mo mangutana. Adto ba mangutana kang Mr. Alima ug adto ba kang Miss Papeliero. So kinahanglan niyo i-address, isulti niyo nga, pero di pa wa pa mataan ang time. So atong sugdan ang napulo ka minuto nga cross examination ngadto sa presenter gikan kang Miss Papelier. Ma'am. Okay, sige. So, again, no, kamatuoran lagi ng atong ipagawas, sumala sa ganang kasalatan. Kay magdugang, dugangan sa silot, o ang magkuha, walay right na sulod sa ginarian. Now, question. Kaning Church of God din sa inyong Catechism of Catholic Church na nabutang diri, kapital gid ha, Church of God, i-deny nimo or dili? Di gyud madam, kanang Church of God diha, kanang gitukod man ni Kristo. Ug ang gitukod ni Kristo ug imo pong giingon ang Katoliko man. Di ba naminaw mga grinan, yung ka, oh, Brad si Kristo dito nagtukod sa Katoliko, sumala sa hunadunggan. So, wala na contradiction, kanang Church of God refers to Catholic Church na imong nadungog o imo pong gitubag ay nagtukod mao si Kristo. So, Nganong dili man Roman Catholic Church ang gibutang ninyo dinhi? Nganong Church of God capital pa gyud? Unsa ka capital, Mr. Paul? Proper noun or common noun? proper Noun. refers to the church founded by Christ, and according to the evidence, imo nang napaminawan kanina og miingon ka nga nadungog na ko Paul nga natukod si Kristo. So either Church of God, Church of Christ, Church of the Living God, Church of the Firstborn, Church unsa pa nga church, Church at Judea, Church at Rome, isa ra na sa ka church refers to the church founded by Christ, na mao ni ang Roman Catholic Church nga imong
nadunggan o imong gitubag kay nagtukod mao si Kristo. Sunod pagutanan. So, meaning, wala kayo mabasa sa Biblia. Unsa din ng one, Mr. Alima, adjective or noun? One, holy, Catholic, apostolic. Descriptive, adjective, or noun? Noun na itong ipangita din, Mr. Alima. Ang Noun. holy, one, kama, holy, kama, Catholic, kama, apostolic, church. Objection, moderator. Ang akong pangutana, huwag kang itubag sa akong pangutana. Adjective or noun? Huwag ako. No. Direct na tubag, Mr. Alima. Kaya dili man kategorikal yung pangutana. Kung kategorikal natubag ko Duha nga mapianan. lagi sa paminaw lagi. Paminaw. Wa di ka nag iparimay baga sa Di lang good, anak mang good. Di mang good ka mo tubag o direct. di Dili kategori pa o pag ikaw na human. No. Ako lang ba? Simple naman tayo. Nakay ka nang i-explain, supporting explanation, mamili mo na ka. Gi-qualify kay nako kay wa ko Noun or adjective? wa man ka magingon na capital ba o small. Dapat karuha na imong pangutana. Para di ko ma-qualify, para di ko masipyat sa pagtubag. Kung ang imong buti pasabot capitalize, gibutang tang small letter, one, kama, holy, Catholic, apostolic, kama, kung small letter na, that is adjective describing sa Church of God na nasa Bible or Church of Christ na kana nga church according sa admitted facts nato niangkon ba ka nga ang Roman Catholic Church is one and the same sa one holy Catholic and Apostolic Church kana siya descriptive names. Meaning, dili noun. Ang noun katong capitalize. Okay, sige, pangutagbogang pangutana. Yes, proceed. Katawhan sa Diyos, people of God, ecclesia. Noun or adjective? Depende lagi na kung small o capital. Okay. Pag small letter, ekaleo, ecclesia, meaning people. Unsa na nga people, mo nang himo niyo i-capitalize. Church, meaning singular, ang iyang gi-refer, o ang simbahan, isa na magandang simbahan. Balang tawag ng Church of God, Church of Christ, Church of the Living God, One Holy Catholic Apostolic Church, Catholic Church, Roman Church, refers na sa isa lang ka simbahan ang itukod ni Kristo ug mao na ang naa sa katekism. Salamat na nag-study na kagsisisi. Kristo ipadayon na sister. Okay. Ipadayon. Basahin ko. Sige, pangutana. Ako ko naman. Ipadayon na kana pag-study nimo katekism of the Catholic Church, hapit ka Katoliko. Okay, ang akong kasabot ha. Kapital diri. Ano mo usab man ninyo? Wa kay mabasa diha, Mr. Paul. Basahi ko. Kung mo ingong kapital, basahi ko one, holy, Catholic, apostolic nga kapital. Kay kaning Church of God nga naa dinhi kanang gipasaka pa ni Pastor Pablo, kapital man na. King James 1611, kapital na. Meaning, there is only one Church of God founded by Jesus Christ, 30 AD. Karon, ano ka mabasa diyang kapital? Basahi ko. Kana laging one, holy, Catholic, and apostolic, descriptive lagi na. Descriptive ba? Nakasabot ka descriptive? Gidescribe ang noun nga capitalize nga church. Nga kana nga church is holy. That church, capitalized, that church is apostolic. That church, capitalized, is Catholic. So kanang One Holy Catholic Apostolic Church, naghulagway na, nagpicture out na ni antong singular church na giingon na mo nga capitalized. Kay adjective man na, dapat capital kung noun. Pero adjective man, ayaw ko pangitae na adjective, himuon mo nga noun. Di na tana, murag di na tanong eskwela ini. Di na ko magpatulog na mo sa high school, na kumuha na imong tinudluan sa ako, na imong ipa-capital, imong ipa-noun ang adjective. Okay. Naabay, mangiskwela ta ani. Naabay adjective nga mahimong noun. Uyo na pa, Mr. Paul, nga adjective ang one, holy, Catholic, apostolic, himo ninyong kapital. So kung kapital na Mr. Paul, nahimo ng noun, conflict ang imong pasabot. Next question, Mr. Paul.
Based on Daniel ha, ingon si Daniel din hi. Gisultian siya sa Ginoo nga nag-ingon. Ako kasi. Wala. Daghan na. Lagi na ikaw na O Daniel 12, no, diog siya ingon, adayon sa imong panaw, Daniel, kay ang mga pulong himuong tinago o tinakpan hangtod sa panahon sa katapusan. Pangutana, Mr. Paul, natago ba yun ang Roman Empire? Wa man ang nabulgar sa unang panahon, pero nahimong natakpan hangtod sa katapusan. Uyon ba ka, Mr. Paul, nga ang ikaupat kagingharian nga universal mao ang Roman Empire? Ang ikaupat nga mananap sa Daniel o dito sa Revelation, kung anak ko nang makikulang na imo impormasyon, refers to the empire in Rome, nga mao ang the sixth power of the world during sa time ni Jesus. Pero madam, i-distinguish ang Roman Empire o ang Roman Catholic Church. Kaya basik marambol na nimo, basta mayon ka nga Roman Catholic Church, the same sa Roman Empire. Ang Roman Empire, imperyo. Nga ni anang imperyo na atiha ang Roman Catholic Church. And according to the world history, the principal reason why the government cannot permit such organization refers to the Roman Catholic Church to exist. And Nero was the first persecutor of the Catholic Church. Okay, nadungog na to mga kaigsunan. Uyon si Mr. Paul nga ang fourth beast, the universal kingdom is Roman Empire. The question now is, sumala sa Daniel, pila day kagingharian nga universal? Kung naapay gingharian nga universal nga nisunod sa Roman Empire? Pito man na sila. Pito man na kalpinta sa mananap, representing the seven powers of the world. Ang una na, madam. Objection, moderator. O sige. Objection. Kailangan ka magbasa o pito kagingharian nga universal. Kaya wala, tudloan ka na. So, seconds remaining time. What is your objection? Okay. Pito na siya, madam. Napagkasay kaupat. Ang una na, madam, Egypt, Medo-Persia, Medo-Persia, Assyria, Grecia, Babylonia, Roma, o Anglo-American. Ang Anglo-American, universal. Kinagali sila United Nations sa Amerika. Mama na ang last power of the world gani at nakaroon na bilong kanang ikaupat kana ika-unom hangtod sa una humana na siya pasta na history. So kanang ikapito nga Anglo-Americano nga ang ilang headquarter mo ng United Nations composed of many nations around the world mo na ang the last power of the world. Universal gihapon ang iyang status kay lukop man sa tibuok na kalibutan. Unang tubag sa imong kabutan na. Okay. Pito. Naabay gisulti din sa balahan nga kasulatan nga pito. Naawala. Kung mapildi ka. Yes, ano ka? Upat ka. No. Kung mo yung kapildi ha. Mr. Moderator. Time of questioning is over. Okay sa. Pangkuna sa siya mapildi. Time check, Mr. Alima. Bakit na na? So, Si by the bill gihapon. humana ang oras sa pagpaputana. So, karon musunod ang summary. 10 minutos na summary sa Church of God, Jerusalem 70 Sanctified. Atong paminaon ang 10 minutos na pagbuo sa tanan nga pamahayan. Okay, sige. So balik ka no, sumpayan na to. Mga kaigsunan ko diha kang Kristo. Dili day tinawag na Kristo. False Christianity niyo ang gituhan. Ayun. Namatay Birnes na Bano Domingo? No. Ang take note, isa ra ilahanan sa matuod na Kristo. Hinumdumin ninyo, inyong Friday,
Kung mag-death anniversary, fix ang adlaw. Okay, summary na. Yes. Dili day summary. Jerusalem Church of God, Seventh Day, Madam. Founded by Jesus Christ, 30 AD. 30 AD na naman, tunga-tunga sa simana. Tunga-tunga sa simana, pauna mo ng paghalan. Before nagmatay si Ginang Jesus na CIG, kanang submit. Di ba no? Si Mr. Lima, nawala. Dahil na nagbasa ko diri, nasuko siya. Karoon na sa siya. Okay, balik pa. Okay. So we have here, there are only 4. Magbasa lang ang Biblia para di ta mawala. Ang gingon sa mga kasulatan, 4 lang kagangharian. Nganong na ay 7? Walay 7. Walay 7. Pagbasa mo Biblia. Ana ni siya, ang ika-4 kagangharian na universal. Mauna yung nagahom ha, sa panahon natin Jesus, ungon sa pala ng kasulatan, mahimo dayon di ay, nga maputi ang itom, nga kanang itsupihanon, dili oy, mukayot lang tahay, o sa ilang nadan ang espiritu, no? Maoy nagahom, ang mananap na mapintas, o yun si Mr. Eli kagaina, nga ang ika-4 kagangharian ang Universal Roman Empire, terrible one, makalilisang, kani siya ang nahitabo sa panahon ni Constantine the Great, mao to nagnaisin Christianity siya, iyahang illegalize ang sandi, siya rin nag-legalize sa naaman sa history, basahan niyo ang history, bisan pag-ahak ang history, mao na yung magawas. So panahon na ni Theodosius the Great, kana si Theodosius the Great, sumpay na ha, Roman Empire na, nabahin ang iyang ginharian, kang Honorius o kang Arcadius. Si Honorius mao na ang Western Empire, maunang Roman Empire, o katong isa, katong Byzantine Empire, birana siya. Human nakita po na fall ang Roman Empire, na ay great fall. Diha na nagbahin-bahin ang ginharian ni sa ikapat ka mananap na mapintas, na himong 10, walay 7. Walay 7 ha, 10. Ang nakita po lang, katong 7, ay katong 3, naibot, na-block up, kung tanaw nimo na ay mga priest na na-convert, mauna yung nahitabo, no? Na na-block up sila. Okay, tanaw ni, mauna po gingon. Mauna na panahon ni Constantine the Great. Sunod, mauna si Theodosius under niya, panahon ni Justinian, mauna ang katong pag-convert kibali daw sa pagan Roman Empire to Holy Roman Empire. Imagine na ha? Diri pa si Ginoong Jesus na tao. Diri pa nag-declare, wala ko nagsultihan na wala ko basihanan, di lang ako makikita diri. Diri pa na-declare nga ang Holy, ang pagan Roman Empire na convert daw. Okay, ani siya, online naman dito no, digitized na ta, technological world, mauni ang nagpamahayag. Pero tinaghanap diri mo, ang kapasi, tinuod man, ang nahitabo ang God, nag-aabot pa, di dalag Christianity, no, di ba? Wala kang kailaing wala gid kailaing mapasanginlan mo itag false Christianity. Dili mo kana bitaw mapasanginlan ang mga Muslim. Wa ka na sila nito ni Ginoong Jesus. Dili mo mapasanginlan ang Buddhism. Kay dili na sila ni Ginoong Jesus. Buhara gid ang ato ang tanawan. Ang false Christianity na wala laing gidala sa Roman Empire nga mao ang fourth beast nga gihuyunan ni Mr. Paul nga mao ang ikaupat na mananap nga mapintas. Dili na gidala ani. Human pa ni diha na nag-rise ang papasi until such time na hangtod na niabot din he. Okay, wala na po napil sa ko ang presentation. Hangtod niabot sa panahon nga ato bitawng kangko Pius nga di ano siya ni Napoleon Bonaparte, mao to siya na vacuum ang papasi. Mao to panahon nga na freedom of religion. Imagine na ninyo ha, it implies that there is something wrong with the past. Na naman unya, wala pa ilain na nagdominar ang Roman Empire. So wala pa po yun nga naagi pag-control kay akin political. Dinhi na atanan, basahan ninyo. Kay grabe kayo na tanaw si Council of Nisha, kanigit tanan, controlled by papacy ang political. Pwede dahil na church and state, nagpamatuod lang na nga ang Roman Catholic Church gidala sa mananap nga mapintas nga mao ang ika-fourth beast. Ingon pa niya, takpan ang mga panahon. O kini,
nahibaluan sa katapusan. This is now the time na nahibaluan nato og kinsa di ay ang na-control universally. Sa ato nag-iingon, Revelation 17, ang babae nilingkod, bigawan nga babae, namatay ng mga tao, nagsulong og scarlet and purple. So, since we are running out of time na daghanay pa gid kaita, dili pa igo gyud. Nganuman, nakita na ko si Mr. Paul, bihara siya ni speak, nganuman, pamatuod ka nga iglesia sa Dios, bisag asa ka maliko-liko, madoktrina man ka, mapistimony man ni Jesus, mailhana man ni Jesus, kay ulo-ulo si Ginang Jesus. Diba? Ang bana mo ulo sa asawa, maingon nga si Kristo ulo sa iglesia, sanglit siya mong manuluwas sa lawas. So, klaro gid kayo no nga ang mahitabo, mga deception. So, mo ni siyang mahitabo no nga ang Old Testament, mo ni ang daughter of Zion, mo ni kami. Duha man. So, meaning, ang katupong naa sa Revelation, duha pag kababae kung iglesia, katong nakakunik ani o kami ni. So, mahitabo mo kani, wala ni nawala sa Jerusalem. Kay ang Church of God, iila nga katong first nga Nazarene. So mahitabo nga na-convert si Apostle Paul sa iglesia nga naa sa Church of, sa kuan sa Jerusalem kay mao man iyang gilutos dito siya napagsakop sa Jews who were made an alliance to Romans. Yung duman nato sila nagpatay sa kunang gingon kadtong mga ni alliance na uto mo gingon na ang Roman Catholic Church is a mixture of paganism and kaning Christianity. Kay gidaladala man nila ang gingharian ay ang ngalan ni Ginang Jesus. Sumali atong gingon, dahil sa Revelation ha, woman clothed with a sun, katong gingon nato, the moon under her feet, duha ni kaklase nga iglesia ha, on her head is the crown of 12 stars. So tanawon ninyo, kani, ang woman nga mao ni kami, wala may, di ba? Mustik magyuta sa baranga kasalatan. Church of God ang pangalan. Oyan si Mr. Alima. Jerusalem, mao itong tunganan sa tiil. Ni Ginang Jesus, 7th day. Bisan pag-ahang ka magdibati ni Sir Paul. Why na-change yun anang 7th day? Okay, incorporation organization man. So, wala yun, wala yung pagkabalhin. So, kani siya nga woman, wala na siya na Paul, wala siya na himong Roman Empire, wala na convert. So, money siya no, the fact that the second woman drank with the blood, meaning to say, duha ka woman, naglutos no, ang woman na isa, meaning iglesia, nga nakisakay sa universal kingdom, maunay naglutos. Powerful silang ano man, gidala sila sa politician. Shows clearly that the two churches were different. Existing na, we are existing together. Itabunan nilang kabaturan, ipakailap sa tibok mga kanausuran, universal deception. So, na ito, bungakan niya siya. 1 minute. Okay, adorned with gold and precious stones. Tanawan ninyo ang Vatican sa Roma. Precious stones. Dato. Ang inyong church. Pero gingon, walang dato nga makasulod sa gingharian sa Dios. Gingon din one possessed with 12 stars kanina, the other wearing inscription, mystery, Babylonian the Great, the mother of harlots. Gingon mo, ang Babylonia, mao ang Iraq. Wala ba yung 7 hills ang Iraq? Naaranak na sa Roma. And therefore, ang Roma kit ang ipasabot nga mao ang mother of harlot. One was drunk the blood of the saints. Meaning to say, ang ingon ni Mr. Alina kagaina, Roman Empire daw mag-persecute. Pero sa baran ang sulatan na another woman, another church 10 seconds. na nagput sa mga blood sa mga martyr of Jesus Christ. Ang isa, mao'y naglutos, driven by, Time mao'y is over. nag-persecute. 1,160 dugay tayo na. Thank you. So atong pakpakan si Miss Genevieve Papeliero sa iyang summary. So iyang gipadayat ang mahitungod sa Jerusalem Church of God Seventh Day Sanctified. So karon 10 minutos na summary gikan sa Roman Catholic Church pinaagi ni Mr. Paul San Pablo Alima. Daghang salamat Mr. Moderator. O daghang salamat Madam Genevieve. Nga nahuman ra gyud ang imong napakyas na pagpamatuod. Niya naman ko sa summary period. Kung inyong tan-awon si Madam Genevieve, niyan siya aron kuno pamatud-an ang proposisyon. Pamatud-an ko si Madam Genevieve nga ang Jerusalem Church of God 70 Sanctified with decision number 00010153
mao ni ang gitukod ni Kristo sumala sa Biblia o referensya. Nakadungog ba mo nga naa siya ipamatuod lagi gamit? Saan man na, madam? Di man nato malimbungan ng publiko. Ngawa gyud daw kay kapamatuod. So, moingon ako nga si Madam Genevieve napakyas kayon sa iyang tulo ka hugna nga pagpabarog dinhi. Ang iyang mga argumento mura kini og eroplano nga wa gyud katuod kung asa mo landing. Daw sama kini sa barko nga wa katuod kung asa nga pirbudunggo. Daw sama sa langgam nga wa gyud siya katuod kung asa dapit mutugpa. So in short, napakya siya sa iyang pagpamatuod sa iyang proposisyon o ipamatudan. So dinhi ko sa akong pagpamatuod. Ang akong pagpamatuod gipruibahan sa Biblia, gipruibahan og referensya. Nga unsa? Nga si Kristo nagtukod yun og nagkauyon kaming duha nga gitukod ni Kristo sa Jerusalem. Sa diyang gitukod sa Jerusalem, mikaylap na tibuok kalibutan. Mao nang nakaabot sa Roma. O sa Roma, mukaylap kini sa tibuok na kalibutan. Ang Katoliko, Madam Genevieve, ang sakto nga nakaalain sa history and roadmap of the church. Kaya gikan may Jerusalem, niadto mi sa Roma, o sa Roma, may kaylap sa tibuok na kalibutan. O dili na imaginary conclusion. Ang iya manggon mga pagpadayag, fallacious. Gitawag ka na sa mga logician na fallacy o imaginary conclusion. Di ba si Christian? Diskutin ko siya, kami daw na. Nag-imagine siya, nawa siya i-present na kalikunan to substantiate na kana sila, mao sila sumala sa ilang claim. Kitang Katoliko lahi man. From Jerusalem to Rome to the whole world, naaman tayo ebidensya, historical. Naami simbahan sa Jerusalem, naami simbahan sa Roma. Ug matod sa history, ang headquarter sa tinukod ni Kristo sa Roma i-establish. Ug until now, makita ang ebidensya na existed yun kanang simbahan nga naa karon sa Roma. Karon ibutang nako na sa imo, nikliman ka nga kami Jerusalem Church of God me. Pero kung imo day i-trace back, ikan day sa Amerika, gikomisyon lang sa mga Amerikano. Actually, madam, huwag yun yung itugan ng kamatuoran. Nga ang nagtukod ni anang Church of God 70 mao si Gilbert Cranmer. 1931, ang 70 Church of God sumala sa librong imong gibasa o imo nang giafirma nga si Andrew Dagger nakadaog sa botasyon nga siya ang ipada sa Jerusalem in order to establish a church in Jerusalem. Sa ato pa, gikan sa Amerika, niadto sa Jerusalem 1931 pa. O wag yun di mo itukan, kinsa inyong connection sa Jerusalem sa first century na nakaabot og pagadian. Niabot nino kag Babylonia, niabot na kag Iraq, ang pagadian imong gikalimtan. Mao nang imong subject matter according sa debate na kining narehistro sa pagadian, mao nang imong proposisyon, niabot nino kag Iraq, Babylonia. Asa naman ka nagsuro-suro in tao na ng imong argumento? Mao na nga I'm sorry, nawa gyud ka kapabaro. O napakyas ka sa imong pagpamatuod. Mao nang next time kung hagit-hagit ka sa mga CFD, magtuon din taon og tarong. Alam di ka maulawan kay nakataya ang imong dignity as DepEd teacher. Na sumala pa sa libro sa DepEd, ang nagtukod sa Katoliko mao si Kristo. Wa man niya mabungkag. Nagtudlo ba siya na naay nagtukod sa Katoliko nga di si Kristo wala? Iya ginong giingon nga nadungog bitaw nako Brad Paul nga ang nagtukod sa Katoliko si Kristo. Salamat sister ha. Naminaw gyud ka. Di ba dayon siya nadungog ba nimo
sumala sa libro sa DepEd na diha ka na bilong na institusyon nga nagtukod sa Katoliko sa Kristo. Nadungog na ko, Brother Paul. Kinsa may nadungog ni mo nagtukod sa Katoliko? Si Isu Kristo. Palakpakan na to si Madam. Na nadungog yun niya ang kamatuoran. Mo nang hinaot na kung kita makadungog sa tingog sa kamatuoran, dili nato pating-ahon ang atong kasing-kasing sumala sa Hebro kapitulo 4 bersikulo 7 ug 9 na kung atong pating-ahon ang atong kasing-kasing luyo sa nagbuntaog nga kamatuoran, ikaw na Madam ang manubag sa Dios, kinsa ang Dios sa kamatuoran ug dili mo dawaton ang kamatuoran na atong gipresenta dinhi niining mao public debate. Mao nang mopauli ka karon, hinaot, konsensyahon ka, kung tulisukon ka sa imong tanlag, nga di gyud nato pwede nga ibalibaran ang kamatuoran na atong gipadayag dinhi, nga wa gyud nimo mabungkag bisan gamay. Mao nang wa gyud ko maglisod, Madam, sa atong presentasyon, kay wa gyud gamay nga tatsa. Wa gyud ka gamay, bisan akong hinapay, wa gyud mabungkag sa mga falasyos nimo nga argumento. O hinaot usa kini ka lesson labi na sa mga non-Catholics, higugma namo kamo luyo sa inyong pagpangatake o panghagit kanamo. Kaming mga CFD dili namo kinaiya na manghagit apan kami nahagit. Balikon ko, dili namo kinaiya na hagiton ang uban apan nahagit kami. Ang amo rang rule, dipinsahan namo ang simbahan. Mo nang niya ako karong kahaponon, aron dipinsahan ang nagpuntaog nga kamatuoran nga wala gyud bisan gamay natatsa kun sami nagpabiling nagbarok ang atong mga ebidensya nga nadungog ni Madam. Ngayon sa nga ang Katoliko tinukod ni Kristo ug napakya siya sa iyang pagpamatuod. Hinaot kitang tanan na niya dinhi dili nato pagahion ang atong kasing-kasing. Daghanang mga dili Katoliko na namalit sa simbahang Katoliko ug usa na ni anak Madam ako. Wala ko mahimugso ka Katoliko. Mahimugso ko sa laing tinuhan. Akong gikontra o giatake ang simbahang Katoliko. Apan wala nako pagahia ang atong kasing-kasing sa dihang nasayod ko sa kamatuoran na kining simbahan na akong gipaningkamutan na akong lumpagon mao man di ay ang simbahan na gitukod sa atong Ginoong Kristo. Lain pa si Brad Amik na ilado sa social media ng mga taki sa Katoliko, daghan nga mga vlogs iyang giatak ang simbahang Katoliko. Pero salamat sa Dios, ani ana usab siya uban kanato nagpasakop sa tinukod ni Kristo ug doy among pag-ampo, Madam, sama sa pag-ampo ni Jesus 17:21 sa Juan, Father, may they be one. Hinaot, Madam, na sa imong panaw sa pagsusi o pagpalawom sa kamatuoran ang midlisyo sa langit mulamdag unta niya ng imong kasing-kasing nga sa ulahi dawaton nimo ang kamatuoran ng simbahang Katoliko na among ginipinsahan maong simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Kristo ug dili ka ng imong gipasakupan na pundok na narehistro lang ni atong 1981. Daghang salamat ug dalaygon ang atong Ginoo. Daghang salamat, Brother Paul San Pablo Alima, sa imong makusganon, masinggiton, may sugod nga pagpabarog sa imong proposisyon nga imong gibarugan nga pamatud-an nimo na ang simbahang Katoliko mao gayod ang tinukod ni Kristo. Daghang salamat usab Ma'am Genevieve Papeliero sa imong pagpabarog, matinud-anon o kinasing-kasing nga pagpadayag mahitungod sa Jerusalem Church of God Seventh Day Sanctified nga mao gayud ang simbahan nga tinukod ni Kristo sumala sa Biblia o referensya. So anaa na kaninyo ang pagtimbang-timbang, ipasa na ako kini kaninyo ug manghinaot ako nga adunay ato nakutlog niining maong panagtakbo, panagtigi sa katarungan sa prinsipyo dili sa kasing-kasing. Tungod kay silang duha magpabilin sila nga magpadayag
sumala sa ilang nakatunan sa pagigugma. Bisang nagkumustahin na mo, Brother Paul, ako kang hangyoon, pagtindog mong duha, dito, kung niya magkumustahin. No personal ba? So, daghan sa duha ka mga magdidibati,